March 4, 2020, Honorable Jose A. Relampagos, City Mayor, Panabo City. Dear Mayor Relampagos, glory to God, the Lay Catholic Apologists International is a Catholic religious organization that adhere the importance of spreading the Holy Gospel. So we are advocates of the traditional doctrine of the Catholic Church. And then to this, we would like to request your good office to allow us to conduct a religious rally every Sunday, 2 to 5 p.m. at Panabo City Park and Plaza. We are hoping for your favorable response. So kining letter approved by our city mayor. So dili mi dire illegal, klaro kayo nga legal ni. So unsay katuyuan nganong naata karon dire or nganong na ang Lay Catholic Apologists International tungod sa inungdan daghang Katoliko karon nganing angkon nga sila Katoliko apan wala na nahigugma sa pagtuong Katoliko. Daghan na karong Katoliko nga nag-ingod nga sila ang matuod nga simbahan apan wala na nahigugma sa simbahan. Daghan na karong Katoliko nga nag-claim gani kung ato ang tanawon kung adunay usa ka defensor sa simbahang Katoliko nga nakiglantugi sa usa ka protestante may tungod sa matuod nga simbahan, mubalik sa 1st century AD. Pero kung hisgutan ang mga tradisyon sa simbahan, dili na balikan ang katong mga nangaging nga mga century AD. So nagtuo sila nga atong simbahan na buhay atong 1960 lang. No, dili. So muna ang katuyuan sa Lay Catholic Apologists International aron mapadayag ug masulti ug matubag katong nanginanglan og tubag sa ilang pangutana may tungod sa tradisyon sa simbahan. So dili nato langanon akong ihatag ang microphone sa tuang unang speaker nga si Sir George Cahigas. Sir. Okay, salamat sir. Salamat sa imong matugihon nga mga pamagi regarding sa tuang gimbuhaton matag Domingo, no? So daghan salamat kayo God sa gipagtugot nga gitagaan nato ta gitagaan ta niya og pribilehiyo nga by spread and the gospel of God dili lang diri sa syudad sa Panabo kundi kinatibuk-an sa whole Davao del Norte. Mao plano sa Ginoo nga mo spread gid kay mao ni ang atong advocacy nga sisteman nga ICP traditional Catholic teaching. So wala man mingon ilang atake ang simbahan Katoliko mayon nga nangatake kundi usa ni kini siya kapag pahayag unsa ang tinuod. Mao man tumong nga mayon ta nga usa na sa kapag continue pagpadayon sa ato ang natun-an isip binunyagang Katoliko. May tumong wa man ta nang atake nga unsa kundi atong gihanay ang unsa gyud imong responsibilidad isip binunyagan. Mao man kunya dili man lang niingon nga nagdepensa ta kundi pagtuki unsay tinuod. Tanawan ang uban ni angkon nga binunyagan sa simbahan Katoliko nangalagad isip Katoliko apan kung pangatanon o maipit masuko ngilad po kayo. So introduction lang nato ni wa magpasabuot nga protesta ta kundi usa kini kapaghanay sa moment ang tinuod unya pasalamat po ta gitugutan ta sa atong pinanggang mayor nga ang atong request matag Domingo gini sa ato pa ang atong permit lifetime ni dili ni renewable musugot kag sa dili matag Domingo ni hutdon pa namon tibuok park and plaza ni o diya so mo nga lipay kayo ang Lay Catholic Apologists International kadili lang ni sa Mindanao dili lang ni sa Luzon kundi whole world ni international ni. O, di ba? So, klaro kayo. Kung iyong nga
Na-registered ba na siya sa Securities Commission? Labaw ba registered? Kadi bang ka pwede nangalagad o nagpadayon sa imong pagwali kung dili ka aprobado? Aprobado ka. Yang pananglitan, magpaklit ang tagamay sa Catholic Faith Defenders, kagikan mo ko kanila doon na. Abang utana, renewable ba? Napakarigay problema na to. Di na po ko din na mo, toke, kay kabalo po ta. O, di ba? So, ano yung dili ta pwede mag-judgmental. Judgmental man yung uban good pod. Nga, pangutano ni yung baupit, dahil nagtakili dayon. Nausa na siya. Wala man yung hinaway, kanya atuwa diri, pang tinuod yun pang tinuod yun. No? So man nga din nagsakripisyo ang atuwang mga kauban sa Catholic lay apologists. Kagikan pag gini sa Davao City. Gani kaniya itong pipila ka mga tuig milabay. Sila yun. Ang nanahimog yun nga may kumbati sa pagtuong Katoliko. Ano lamang ma-implementar, ano lamang nga ikabutyan nga to sa mga Katolikong pagtuok. O niya, gitugutan po ni. Kaya wala man, kaya anita sa Constitution of the Philippines, wala ba'y musangga. Bisa pagpulis di musangga, tungod ka religious activities ni. Ikadwa po atay permit. Mauna nga, dili pwede. Kaya among pag-stand, diri sa park, no? Nindot kayo, kaya nagabutan sa itong permit. Ang nagabutan diri, museum ground. O, naman kang museum ground? Niya Ilahada Plaza ground? So, nindot kayo. O niya, advice, ato nag-challenge sa mga Katoliko, ayaw di mo o kanang pag-surrender, ayaw di mo pag, ingon nato nga, kanang mapulan. Panulin, kung na mo yung kapangutana, able, welcome, anak pananglitan, kung na mo yung pangutana, o niya, ato ginangtunan. So, muna na. So, kamay malang ni, apan kay napamantay sunod Domingo, kinini, usan ni siya ka opening. O niya, ang among mga kauban sa Catholic lay apologists, naaman din nakalimot ako sa mga pangalan, so, i-announce na to next day o karon, no, kay Sir Argesero niya, sa atong maging sakpan, no, kauban na to ni Sir James, no, na naadini karon nga usa sa kanang mo gustong mo tabang sa tuwa diri sa siyudad sa Panabo aron makapadayon ning maong simposyon. Matod pa ni Sir RJ, wala ng pulo nga rally. Kay na-check ko niya atong pipila ka mga adlaw milabay, nauwaw ko kay ang nakabutang mag-usang permit niya, the President of the League Catholic Apologists, Jules Kahiga, so di pa na pwede. Kaya mura po taan naglaay pong, mura po tayo presiti sa CFD ala. So di na pwede. No, so di na anak day. So na-check na niya, mauna nga anak pag-rally, ngilad po, ang paminahong pulong rally, religious rally, lain sa paminahon kay kung naanay, unsa diha, marakang against the government, kay rally man. So muna nga, ipaklaro yun ang mga statement. No, ipaklarong statement. O niya, lahi po ni siyang Catholic, ang lay Catholic apologist, kay Dunagi rules, dili susama ang Catholic rally, religious rally, nga wala na musunod sa rules. Kini delikado ni og masipyat ka gamay. Para gunay sa gingon na to nga nagpataka galing ka gamit sa imong ritual, sigurado di ka niya, apan kini, proseso gini siya. Di kini basta-basta na mutikang lang ka nga wa ka kakatanaw. Di ba? Halimbawa karon muhatag ka may example. Amo kinisiga na si RG, muban pa namong kauban. Halimbawa karon kanang gingon nila sa usa sa mga atake. Nga maingon sila nga kanang mga tawhana protestante mo na kay supak mga sa Vatican II. Mao na. Asagaran si Catholic Faith Defenders mingon basta mingon gani mi nga isupak mas ka pa Vatican II kung Council of the Vatican II. O niya may pagimi kanang mga tawana protestante kami supak sa Novus Ordo to new rights. Ayaw na magtuwa na kay kanang mga tawana na iyan lang ni siya. Kami naging niya siya. Pero amo nang i-explicar nganong dunay Vatican II, nganong naghimo siya Vatican II, kanya nganong dunay Novus Ordo, unsay purpose nganong dunay Novus Ordo. Ana raman. Niya po na siya nga hatagan igong gibugaton. O sa tanang mga subject, wala may problema.
kung iunta nga unsang klase mga subject ang gitudlo simbahan, ituman man na. Apan tan-awag asay tinuod. Di ba? Asay giusab. Kay matod pa sa original, dili usbon kay maanati mata. Makita niyo sa sunod mga Domingo kung batay tama sinawag yun. Aron makita unsay tinuod. Diba? So di na, may bawan. Unya welcome kayong uban ng mga Katoliko. Unya welcome po ang mga dili Katoliko, no? Mga Protestante, welcome din eh. Kay Katoliko man eh. Dili man eh Protestante. Diba? Dili man eh Protestante. Katoliko man eh nga pagtuo. Kaso lang, doon ay proseso. Dili ka pataka lag-angkon. Nga mo ba, ningon nga, aka na si Bro George Kaigas, Protestante naman na. Kung sa mga kaobispo, Kardinal ka, mayroong ka o Protestante na kay kapamatuod ang excommunicated ta. Ipatingara. Masangan kang binunyagan ka, niya nagtuman ka, pinuod kang Katolik ka. Manay, pinuod ha. Ayaw sa pag-judgmental. Kanang mga pagtulong na gikotlo sa balang kasulatan, okay na, wami problema na, kaya mga natutunan. Ang dili lang pwede diya, ayaw diya rataman. Dili ka diya taman lang. Kung Catholic yung ka, tukyon gini mo kung unsa ang unod. Ayaw na yung desisyon. Di ba? Ayaw na yung desisyon. So taon ni mo anong binunyagan ka. So taon ni mo anong Katoliko ka man. So taon ni mo anong nakumpirmahan ka man. Yan na. Mo na sabot pasabot diya. Ayaw na yun o laban. Kung ba lang kay Katoliko ka, mulaban ng doktrina. Ayaw po, dili tanan. Dili tanan na. Manay nga ang lay Catholic apologist, usagin ni siya sa mga grupo nga musaysay sa tinuod. Abi ninyo may son, mga Katoliko, kaya kung kauban din naman din si Pastor Maghanoy, Pastor Maghanoy, mayong hapon. Pastor, mayong Hanoy, mayong hapon. Pastor Maghanoy na, kaila ko na. No? Ang iyang relihiyon na is one way. Ana? Okay. Kaya si Pastor Peter, Pastor Peter, ayang relihiyon na, power of faith. Mo ni mga pinangga na mo mga pastor. Pinangga ka ni mga pastor ni. Di ba? So, uban pa nga na din ang akong kaubang po din nga Catholic Faith Defenders, Bro Jonas, na di ako, kilid. Alam bro, may hapon din na. So, na. Uban pa nga, muari din open man ta maminaw. Nindot kayo ni kay usan na siya sa mga opening. Unang pagsugod sa atong simposyon diri sa siyudad sa Panabo. Na ginumalahan gini siya sa Lay Catholic Apologists International. Pinakanindot kayo ni. Pinakanindot. O niya, nagagikan gini siya dito sa Roma. O niya, down to diri. O niya, yatagan yun o kanani ang authority nga ipadayon ang pagwali sa mayong balita. Ipaklaro sa mga taong binunyagan isip Katoliko. Yung ana. Okay. So, saan na to siya nga kanana ang sample. Saan itong introduction nga itong himuon. O niya, ayaw lang mo kabalaka, ayaw lang mo kaguol kayo kung doon ay may mga conversation nga sakit o na mga tubag na medyo sakit, kaya normal man na siya. Atagan na itong gibugaton. No? So, usahay, ang atong manggol, bisag kami si si Pastor Peter, usahay, masakitan niya sa kuha, kay, maulig gini, nanginana nga resulta, no? So, usana, ay naamo na ikaw ba na to, si Bro Dab Camporidondo, mayong hapon bro, nasa likod, si Camporidondo nasa likod, so may hapon mo dia, okay, sa Santo Tomas na, panggitan ko lang Santo Tomas pohon, no? Maabot ata dito, Santo Tomas. O niya, tanan ng mga estudyante, encourage kayo sa mga estudyante gikan sa first year high school, nagto sa graduating siya sa third, fourth grade, ano pananita na, no? So, yun ana, welcome mo sa tuang sa Lay Catholic Apologist, na gusto ta magkat-on, gusto ta mahibalo sa atong doktrinang Katoliko, pwede tayo na. Kaya na mga plano sa LCA nga doon namin orientation nga hitabuon diri sa siyudad sa Panabo. No nga mo gingi pahitabo na mo niya
matag bulan. No, matan-awan ginato ni niya. Labi na karon mga panahon na All Saints Day. No, panahon maron sa Kurisma na kinahanglan magini siyang pamalandong, kinahanglan siya nga doon natay ingunan nga sistema ato nga kasakit nato nga si Kristo namatay hantod sa iyang pagkabanhaw. Ngana na siya ang atong pagtulunan karon. Naana nato gitawag istasyon sa cross. Naana nato anak. Apan lamang kini nga mga programa, kini nga kalihukan simposyum alang sa kasayuran sa tanan kada Domingo niha gikan sa alas 2 kutob sa alas 5 ang takna sa hapon. Alas 2 kutob alas 5 sa takna sa hapon. Mao na nga mo ang kalihukan matag Domingo. Nya welcome kay mo tanan. Pwede maminaw, pwede po niyo i-record, pwede po mo magsulat kung unsang subject ang naisgutan. No, panghuna na pwede mo mangutana. No, pwede mo mangutana. Kay andam pumutubag ang ato ang mga lay Catholic apologists. So, wala langan, bro, Sir RG, I would like to request you to take over this microphone. Dayon, ipaila sa ato mga kauban. Thank you very much. Mayong hapon sa tanan, mga Katoliko, di mga Katoliko. No, mayong hapon. Sa makausa ngayong hapon kanilang tanan sa kanang mga igsuon namong mga Katoliko o labi na po itong mga dili Katoliko. Nya at the same time ako nang iukbo ang ako ang kaugalingon sa tuang Spiritual Director Reverend Father Timothy Pfeiffer sa Society of St. Pius X, sa tuang mayor dinhi sa syudad sa munisipalidad sa gitawag og Panabo City, Mayor Lampagos, nga naghatag nato og katungod og permit nga maghimo ta niining maong gitawag og permit. Unya kung tinuod jud kang Katoliko mas malipay ka nga naay programa nga traditionalist dinhi. Ngano man kung what to kaspikas about to basic teaching, doktrina ngano ang Katoliko manguros, ngano ang Katoliko tawag anang naay larawan, nganong ang Katoliko mukaon og dinuguan, nganong ang Katoliko tawag ining nito og purgatorio magampo paras patay. So mga basic teachings dito pamati. Pero ang sa tuwa din ni karon kini nga tawag anang programa atong ang gihimo ni dili aron pagsapaw ni bisan kinsa mo dapat yung layuan namo dinhi nya wala ni magtuo nga mas kusog pa dinhi ang amo ang gamay ay magtuo. Okay. So, ang nahitabo, nahimo niya klase nga programa tungod sa hinungdan nga daghan kaayong mga buta nga kinahanglan bantayan sa mga Katoliko. Nga naman, kay mismo ang ato ang Ginoong Kristo nagpahimangno sa iyahang mga apostol nga sa ulahing mga adlaw na ay mga manindog nga mga mini nga propeta dinha mismo sa inyong taliwala. So, ang buti pasabot na ay mga tao nga magtindog sa taliwala, magwali, magtudlo o dili maoy gitudlo ni Kristo o sa mga apostoles. Mabatalingon ba si Kristo si San Pablo, bisan gani kami kung usa ka anghel magwali og ebanghelyo nga lahi sa among giwali, ipatunglo siya. So nagpasabot na kining maong tawag anang butanga ato ang tan-awon asa dinhi karon ang tinuod na Katoliko o dili tinuod na Katoliko. Anang Protestante di man gina tinuod sila nga simbahan. Ato lang sa libay. Ano man musugot tag sa dili basta Protestante ka. Unya pagkahuman nagtuo ka nga nawalihan ka nakabalo ka nga kining Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang iglesia gitukod ni Kristo unya magdumili ka sa pagsakop ni ining maong simbahana aw impas os sa naging Ginoo sa Kristo sa Juan kapitulo 15 bersikulo 6 ang giingon ni Ginoo sa Kristo ang dili magpabilin kanako may sama sa kasanga putlon ibalibag malaya hantod kini dauban. So si bisan kinsa nga nasayod na kining iglesia Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang iglesyang gitukod ni Kristo unya pagkahuman magdumili sa pagsulod o pagpabili ni ining maong simbahana sumala pa ni Kristo kandidato na sa daog.
Pero kining Iglesia Katolika, Apostolika Romana nga kung ang ginapasabot, mooning Iglesia kung simbahan nga natukod ni adtong tuig 33. Sumapa ni Cristo, Ruiz Pietros, et Soperham Petram, edificabo Ecclesia Meam, et fortes entrenon prevalibon adversus iam. Nga sa atong pinulungan pa, sultihan ko ikaw Pedro, ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan, o bisan gani hanggang haan sa impyerno, dili gayud makabuntog diini. So ang buti pasabot, pag ingon niya nga, bisan hanggang haan sa impyerno, dili gayud makabuntog niini. So gikan sa iyang pagkatukod sa tuig 33 until now, kanang maong simbahanan nagbarog na. Pero kung sa may buti pasabot ni Kristo pag ingon niya, ganghaan sa impyerno, migamit ang atong Ginoong Kristo sa pamulong nga naghatag sa pahimong at nga kining maong iglesyaha sulayon ni. Sulayan gid sakto. Unsa pananglitan? Sumala pa sa mga banggiitang theologian sa simbahan Katoliko, pag maingon ka ganghaan sa impyerno, nag-refer ka na siya una, number 1 sa persecution. Pagpanglutos, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana sa unang siglo, ikaduha hangtod ikatulong siglo, gilutos na ay napulo kadagkong persekusyon. Gipang-ihaw ang mga Katolikong pari o mga Katolikong obispo. Magtagot-tagot, pero inay nawala sila, nitubo, midako, hantod nga midaog ang maong paglaban sa panahon ni Emperador Constantino. So from Emperor Constantine until now, mao nang nibarog ang maong simbahan og nahitabo na kining maong simbahan na mitudlo kung unsa gitudlo mismo ni Kristo. So mao na persecution, pagpanglutos. Kining simbahan na lutoson gyud, ilabi na itong mga nagtug-an og tinuod. Unya ang pinakapait na lutos manggod anak, kay way problema tong nilutos gikan sa gawas. Ang problema anak kanang nilutos gyud gikan mismo sa sulod. Sa simbahan sama sa hitabo ni San Atanasio sa tuig 300 to 480. Kung ato ang basahon ang kasaysayan simbahan, after midaog ang simbahan sa persecution for almost 300 years, after sa midaog, ang persecution na podwa na sa gawas na ana sa sulod. Nahitabo ang unang konsilyo sa Nicea ni atong 325 AD. After sa konsilyo sa Nicea, na ay mga tawag ining mga galamay ni Arius na naay koneksyon dito sa emperador. So pinaagi sa influensya sa emperador na influensyahan ang mga obispo na nagtuo nga si Kristo dili Dios. Sir, ato na lang siguro na i-cater the result para dire na to istoryahan at least. Sige sir, pwede niyo mo ikuan imong baruganan the result. Okay, para tawag anang makuan ba? Kaya para masabtan po minimo sir. Masabtan po minimo. Mas maayo manggod. Ang pait mo din na kay kung Katoliko din Protestante speakers, okay lang sila. Kung Katoliko dito, Katoliko mo pwede, kamera. Dili ni mo pwede mapugnan ang tawag anang katungod sa tao. Dili ni mo pwede mapugnan ilabi na kung kanang kapunungan na ay juridical personality. Ang buti pasabot, registered nga group. Itong ginon ni Sir Kahigas ganina. Naman ko certificate anak nga wagid marinyo Wala marinyo. Di nila marinyo, kadako naman kayo. Marinyo honon gud. Okay? Sabiyaan anak. Okay. So, pag-abot ni Arius, gi-influensyahan ang emperador may influensya sa tanang mga obispo. Ang nabilin na lang na naghupot sa pagtuong Katoliko si San Atanasio sa Alexandria o ang iyang mga kaubang gamay nga mga obispo. Abi ninyo unsay gihimo sa ilaha?
So kini ha, tawag anan ato ang gihimo ba nga atong gitan-aw ang kasaysayan sa simbahan ba kay kasi may mo na rin mo nako ba nga grabe man ni sila tawag an himo gibangga nilang dagko wala oy. Wala. Basahon nato ang kasaysayan sa simbahan bagay para masabtan nato ba nganong ingon ani ning mga tawhana. Okay. So ang nahitabo sir. Sir, ikuha na lang dito, sir. Dili na lang, sir. Di, mas maayo mo na, distract mo, gugo. Mas maayo imong ibutang ang kuhan dito, sir. Kaya kung balaod na nato yung isgutan, pwede na ito na isgutan bisag diri. As per Constitution, as per Bill of Rights, at the same time, as per juridical authority na gigunitan sa maong organisasyon. Ilabi na nga ang mayor nag-issue of permit ni ining kapulungana. So in terms of legality, no problem. But in terms of religious aspect, natin na kada iyang baruganan. O dili pwede nga ang positive o negative, mag-uba na, dili pwede. Negative, positive. Ang modernist, ang traditionalist. Kaya kung ang traditionalist, mahimong tawag anang modernist, mura na sa bingka, kalayo sa ibabaw, kalayo sa ubos, wa sa kasabot o sa gibarugan niya, palalitan. Sige tagwali, ano nga siya ate? Paggawas anyang simbahan na dili tamaluas. Pero unsa may giingon sa decree na Kiminizet? So di maluwas. Luwas po ng uban mo eh. Ako, pwera, adaghan man ko mga amigong pari sa Novos Ordo. Ang Novos Ordo kani ato ang simbahan ron. Daghan man ko mga amigong pari. Kapila ko mo lecture, dahil sa panabo, kapila ko ka lecture dahil. Dahil sa tadon, kapila ko ka lecture. Kapila ko gahimo simposyon. O sa tawag anang gihimo. Pag mo iwang gani ko, kanang protestante ma-imperno, pag abot sa likod, yung nag-starit. Sir, ato nang hinahinayon na sir kay, kanang naabi at ay programa sa simbahan na ecumenism. Ha? Kini sila Sir Brown, Sir James, mga kaabag ba ni, pero nang hawa ni pa kaabag. Wala sa nagitanggal ha, ng hawa. Lain ang gitanggal o ng hawa. Nga naman kay, lahi ang tawag anang teaching sa Second Vatican Council, Second Vatican Council o kini o sa tawag anang previous Vatican II. So mana among gusto ipasibaw. Kung tama ang Second Vatican Council before Vatican II, mali na tanan. Nga naman kay anti-syllabus ang gipangtudlo pag-abot sa Second Vatican Council. Ingon ang simbahan, outside of this church there is no salvation. Gawas ang simbahan na di ka maluwas. Pag di ang Katoliko, dili ka maluwas. Except atong mga ignorante ha, atong mga inosente. Nawag yun na tudlo eh. Sige tag-ingon nga, outside of this church, there is no salvation. Pero ingon ang ato ang tawag anang post-Vatican II teaching, nag-ingon nga, the Church of Christ subsists in the Catholic Church. Sa Bisaya pa, ang iglesia nga iyan ni Kristo nagpabilin sa simbahang Katolika. So ang buti pasabot, ang simbahang Katolika o ang simbahan ni Kristo, dili pareho nagpabilin ng ang simbahan ni Kristo sa Iglesia Katolika. Lahi ang teaching before Vatican II, pag-ingon na iglesia ni Kristo o iglesia nga iyan ni Kristo, mauning iglesia Katolika. Lahi ng the Church of Christ is the Catholic Church or the Church of Christ subsists in the Catholic Church. Mabitaw nga kung mag-engage sa gingon aning argumento, mudagan tag-liturgical, dagan tag-theological. So kung maanhi ka din nga wala di kay igong bala, may pag-traditionalist ka na lang. Nga naman, kay pabor halos ang tanang dokumento sa Iglesia Katolika Apostolika Romana sa baruganang traditionalista. Nga naman, kay ang simbahan mismo nagupot sa gisulti ni Apostol Pablo. O saan may gisulti ni Apostol Pablo? 2 Thessalonians chapter 2 verse 13. O sige mo niya, hopin ninyo ang tradisyon na among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong o sa sulat. So ang tinuod na Katoliko, tradisyonal. Kung unsa tong gitudlo kaniya to, walay dagdag, walay bawas. Kaya sulti ni Kristo, lakaw mo sa tibok kalibutan, tudlo sila. Wali mo nga, lakaw mo sa tibok kalibutan o pag-imbento mo. So mo na ang kapapahan, pag-abot sa konsilyo sa Trinto, ang Professio Filipentina, or the Profession of Faith of the Council of Faith, nag-ingon nga, kining pagtuuha, amo raning nadawat, dili pwede nga mag-imbento ang maong mga kapapahan o mga obispo.
Ania, basahon na to sa libro. Kini nga libro, tudlo ni sa Iglesia Katolika. Wala, pagbubarog ni din, hindi po din nga amo ang bakbak lang. Amo alam tawag anong bakbak ba? Bantayin ninyo ha. Wa ko na nga pake, wa ko na gisgot o tawag anang nibisan kinsang gitawag o grupo. Ako aos ko siya kung gibarugan karon. Unsay baruganan gyud sa tinuod nga simbahan. Question: ang mga kapatahan ba o mga kaobispuhan, pwede ba sila mag-invento o tudlo? Pwede. Kaya, basahon na to. The sources of the Catholic dogma, number 1836. Yan, basahon na to. Ang sayagin yung dinig. Yan. The Roman pontiffs, moreover, according as the condition of the times and affairs advised, sometimes by calling ecumenical councils or by examining the opinion of the church, spread throughout the world, sometimes by particular synods, sometimes by employing other helps which divine providence supplied, have defined that those matters must be held, which with God's help they have recognized as in agreement with Scripture and apostolic tradition. So ang Iglesia Katolika daw, basta mutudlo daw siya, ilabi na sa pagtuo o ubantang mga gawi, always in line with the sacred scripture of apostolic tradition. Nga naman kay ang simbahan ni Kristo, wa man ang ingon nga, si Kristo ni Sugo sa simbahan nga, lakaw mo sa tibok kalibutan o pagsulat mo, wala ay. Wa pa din mo si Kristo nga, lakaw mo sa tibok kalibutan o pamasa mo Biblia, wala. Ang giingon ni Kristo, lakaw mo sa tibok kalibutan o tudlo sila. Ang buti pasabot, na anay teaching daan na gitudlo si Kristo una pamiabot ang Biblia. So alang sa mga CFD nga ni Adoni, mas madugang ang inyong knowledge ani. Ha? Alam ko ninyo i-take negative ang tawag ang pagbarog din eh. Okay. For the Holy Spirit was not promised to the successors of Peter that by his revelation they might disclose new doctrine. Sa Bisaya pa, kaya ang Espiritu Santo wala gisaad ngadto sa mga sumusunod ni San Pedro, nga mo ng mga Santo Papa, na pinaagi sa pagpadayag, makahimo o makaimbento sila og bag-ong mga doktrina. So ang naging pasabot, ang kapapahan o mga kaobispuhan, apil ang mga pari. Dili sila pwede mutudlo o inimbento. Nga naman, supak na sa baruganan sa gistudlo at Kristo. Ang pari o ang mga obispo, apil ang papa, they are all servants of Christ. Tanan sila mga sumusunod, nangalagad kang Kristo. Dili sila pwede mulabaw kang Kristo. Ang Santo Papa, he is the vicar of Christ. Siya ang vicarius Christi or ang representante ni Kristo. Dili siya ang Kristo. Kabatan ng mga protestante, kini mga nagsulpot, nagkalit, ni igop na skilat, ito kaya sulpot, ano ba? Nagtuo sila ng atuan pagtuo sa Papa Diyos. Dili, oy, mutmuot naman mo, oy. Ang atong pagtuo nga sa Santo Papa, vicarius Christi siya. Representante ni Kristo. In behalf ni Kristo, siya ang mamulong. Nga naman, saan ko ni Kristo? Mato ko samahan, tagaan ka mo niya, alaing manalaban, ang Espiritus kamaturan. Kining Espiritus kamaturan, ang mga Espiritu Santo, magtudlo ka ninyo sa tanan na akong gitudlo ninyo. Pero, kining mo ang vicarius Christi, ang gisaaran og Espiritu Santo, naasay mandato. Unsa may iyang mandato? Ang iyang mandato, itudlo og buhaton ang gitudlo o gibuhat ni Ginoong Jesucristo. Kaya diha manggod sa Biblia manggod, kung ato ang tanawon, before ang 4th century, kining tawag ining mga sumulat, katag ni dili ni sa usa.
Katag na ba? So ang ilang basis sa ilahang faith dili libro. Ang ilang basis sa ilahang faith maunang gitawag og liturgy. So unya basig na ay mga di Katoliko mangutana nga mag-apil-apil ani nga isyu, dili ko motubag anak nga isyu para sa ilaha kay wa magi mo magkadimao sa basic doctrine o sa naghagini atong isgutan. Saan mo tamo magkamamo? O, di ko maisgot. Mamula, pag naay di Katoliko mong utana, nganong kiniman ng inyong paas. Unya na na, pag Katoliko sa, tumagon ta ka anak. Pag di ba Katoliko, di ta katubagon anak. Gawas ko mga utana ka na og basic doctrine simbahan. Pero kung Katoliko mga utana na ko, bahin na ng isiwa, tubagon ta ka. Intuto yun. Kung unsay na sunat, sa gitudlo sa Iglesia Katolika, gikan sa first, second, third, until now. Kung unsay gitudlo, tubagon ta ka. Punto por punto. Okay. So, ang giingon ni Kristo, hindi pwede na tawag na mag-create sila og ila. Nga naman kay ang mga pari, mga obispo, o kining Santo Papa, dili man sila ang Kristo. Mga sunugoon lang man sila ni Kristo. So, ang ilang buhaton, kung sa tong gisugo ni Kristo. Mula from the first, second, third, until sa 19th century, ang mga kapapaan, stricto kayo sa pagtuo. O niya, ang pinaka, dayag nga makita nga gipakita og kanang explicit gyud nga makitaan ang pagtuo, dayag nga makita ang pagtuo kanang atong pagsimba. Naigiingon nga lex orandi, lex credende, lex vivendi. Sa tuwa pang pinulungan, the law of prayer is the law of faith and the law of faith is the law of action. Kung unsa ka nubuhat, mauna ang imuhang pagtuo. O kung unsa imo pagtuo, ingon anak pug ka magampo. Pananitan. Kano ang Katoliko mga Rosman? Kay Katoliko man ko. Muna ato ang gibuhat sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. So buhat Katoliko na. Kaya Protestante di man mabuhat na, di man manguros, magkato magkirig-skilid. Pastor, hallelujah. Ambot na unsa ng mga tawhan na kainom mo sunod formali ng mga tawhan na. Sa tuwa kay basta manawag ta dayal una nya hello sa ilaha kay mo kalit lag kong cellphone dili sa lag hello why dayal kita dayal una ta imo na to pagtuo i-invoke nato ang gahom sa Santissima Trinidad pinaagi sa gahom sa krus na sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sumo na ato pagtuo kadto mga di Katoliko di o sila mangros nga naman kay dili sila motuo kon unsa gitudlo sa tradisyon sa pagtuo nga gikan gyud mismo kang Kristo. Sa karon, unsay pagtuo sa tinuod gyud nga Iglesia Katolika. Pinaka number 1 kining gitawag og pagsimba. Mo ta pag-abot sa 1950s. Nagsugod sa 1950s ang revolusyon sulod sa simbahan. Naningkamot ang makaawal simbahan sa pagguba ni ining maong simbahan na pinaagi sa pagguba sa pagsimba. Kaya kung maguguba ng pagsimba, guba din ang pagtuo. O sa naging ni Martin Lutero, tuli missae, tuli ecclesia. Sa tuwa pang pinulungan, guba ang misa, maguba nimo ang pagtuong Katoliko. So question, turong bang panahon na naguba ba ang misa? Makaingon ta nga, wala naguba ang misa. Kaya mo man ang atong naanggan. Nga, mo man ang ato ang tawag ano nakita. Pero dili. Na ay revolusyon sulod sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ang pinakangilingig na kaaway sa Iglesia Katolika, sama sa gingon na Apostol Pablo, wala sa gawas na asunod. Ano pang Protestante, Biblia lang tuuhan, sila ay. Mura man na sila ka lang kung sa ka ng hugaw standing ba. Dali ano yung matamakan. Oh. Ang kuyaw din ha, kanang gitawag o naasulod sa Iglesia. Nga naman, kay kanang naasulod sa Iglesia Katolika, maunay mo hinay-hinay o guba sa pagtuo na gihuptan natin sa Katoliko. So, usa din na ang misa. Kani ato, mabata ning uban bitaw nga mag-angkon-angkon bitaw nga kami ang gitukod ni Kristong Iglesia. Abe, sige daw abe. Kamo man ka, makunsa mo magsimba. Magsimba mi katong subay sa pagsimba sa mga apostol kaniadto. Unsa din magsimba ang mga apostol kaniadto pareho sa simbahan? Kumbo-kumbo? Dili ay. Nagsugod ng kumbo-kumbo sa Pentecostalism. Kanang tawag ana magyama-yama bitaw sa panahon sa tawag anang ilahang pagsimba.
nagsugod na sa mga Pentekostal. Dili na sugod sa magikan pa sa tawag anang mga apostoles. Kaya ang mga apostoles kani adto kuyaw, pag musimba sila, mag-atubang sila sa seat of Holy of Holies. Kung asa nahimutang ang templo, dito na sila mo atubang. Unya ang timaan nila, dito na sila mag-atubang sa east, sa silangan. Muna ilang pagtuo. Mula pag muhimo sila pagsimba, mag-atubang na sa silangan. Even karon, basta mga Hudiyo magsimba, mag-atubang na sa silangan. Kay maunay mando sa pagtuo sa mga Hudiyo. Maapod na ang mga Kristiyano kaniadto. Pag magsimba, mag-atubang sa silangan. Ang ilang pari o katong mga membro, tanan, one direction, mag-atubang sa gitawag o sa silangan. Ay, Debe, sige Debe. Ato na lang sila, sir. Apa mo na nga diri, sir? Ali, diri, sir. Mas maayo na imong ipasibaw na, sir. Dali, sir. Sige, sir. Tagaan ka na po og 2 minutos sa pagpangutana. O nga, tagain po kung time na matubag, ha? Sige po, sige po. Sa pakakita sa kadagkuan sa mga pari o sa mga gwardya kaniya, maninggit siya, ilansang siya sa krus, ilansang sa krus. Pare mo nagbuhat na ini. Oh, wala kayo nga din na Hudiyo, wala. Pare mo naghingmami nga, pare mo nagpatay kay Ginoong Hesukristo. Kita na. Nindot nga pangutana. Ini asar patubag ako. Kung mubasa tag resita, sa tong resita bang ingon nga ang gibutang sa prescription, ang giingon dito nga ang asido tambal sa mata. Sir, naminaw man ko sa imong pangutana. So, wala man ta nagdebate, sir. Nangutana lamang ka sa paminawa. Naminaw ko sa imong pangutana, paminawa po na ako ang tubag, sir. Dili, sir, tubagon ta ka, sir. Tubagon ta ka. Di. Wala. Ani, sir, ani ha? Ani. Ang prescription, ang asido tambal sa mata. Wa sa kabantay pagsumpay kung gusto kang mabuta. Mo na iyang gihimo. Gibasihan niya ang 19:3. Sir, paminaw, sir. Sir, paminaw ba? Kay naminaw man ko sa imong pangutana, paminaw po sa kantubad. Mo na bitama di man kasi nabot ang karon kay interesado kay mangutana, dili interesado sa tubag. Ni sir. 19:3 ang imuhang gibasihan ha. Og nano 19:18. 6. 19:6. Okay, ni sir. Ni ha. Sa pagkitas kadagkuan sa mga pari o sa mga gwardya kaniya, naninggit sila. Ilansang siya sa krus. Ilansang siya. Ana lagi. Sumpay siya, sumpay. O siya sumpay. Sumpay yun ako. Ani aha. Si Pilato ng kanila, kung mao ka na, kuha siya o ilansang sa krus. Wala ko nakapagang katarungan na sinutan mo siya. O siya tumag. Ang mga Hudiyo mitubag. Siya tumag. Ilansang sa krus. So kantong gingon nga mga pari na ilansang sa krus, kantong mga paria, mga Hudiyo. Sa dili mga balikang basa, sir. Balikang basa na to. Niya, sir. Balikang na itong basa, sir. Niya. 19:6. 7. Okay. Niya, sir. Sa bagag kita, sa kadagkuan, sa mga pari, o sa mga gwardya kaniya, naninggit sila. Ilansang sa krus. Ilansang siya. Si Pilato mo yung kanila. Kung maod ka na, kuha siya ilansang sa krus. Wala ako nakaplagang katarungan sa kung sinasulutan siya. Ang mga Hudiyo nito ba? Adun na kami balaod na nagsugo na angay siyang patyon kay siya nagpakaanak sa Diyos. Kinsa pa na maingon? Ang mga Hudiyo. Huwag yung gingon din nga ang mga Katoliko. Okay. Karon, naamang ko'y nabasa nga ang misulti ang mga Katoliko. Basaha daw sa setas kay imong ikutlo
ang mga Hudyo. Basaha sa sipas kinikuto at kanang mga pari din ha, mga Katoliko na. Kaya kung naa kay mabasa na Katoliko na, karon dayon biyaan na po akong pagtuong Katoliko. Pag naa kay mabasa, tutob lang paslamlan ang taon. Sir, dali sir, dali sir. Dali sir, dali sir. Dali sir, dali sir. Follow-up question. Dali sir, follow-up question. Follow-up question. Paluapan ako bilhin ang utana. Kaniman. Follow-up. Di yun siya kadawat, sir, nga. Follow-up ay normal man gid na. Marabog, di ko kadawat nga na ay bulan, pero wat nagpasabot nga mawala ang buwan, kaya di ko kadawat. Kasamang pagkagi, di siya mo to nga anong papatay nga mga pari kang Kristo, mga Hudiyo to. Di mawalang tinuod nga mga Hudiyong pari ang napapatay ang Kristo, dili mga Katolikong pari. Wa pagi ka nang utana, wa na klaro. Basta Wala sa kamatuoran. Ngayon dire, malakas, dos. Otso. Andre. Apan kamo mga pare. Nidiya sa kamatuoran. Ang itudlo noon nagtukmod hinoon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Muna yung mga tawhanan Bad, ano to bad? Ang iyahang gihimo, ganina, nibasa siya, wa lagi padayon. Ang gihimo na po siya karon, nibasa sa ubos, wa niya basahan, ibabaw. O niya, sir. Mapangkagin ka, sir, ba? O niya, sir, ha? Atong basahon sa 7, sir, o niya, ipadayon sa 3-3. Sir, niya, sir. Tubagon na to, ha? Okay, niya. Ang imong gibasa ang Malakias 2:8. Atras lang gamay sa 7, sir, para masabtan mo. Niya, sir. Katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Kinahanglan adto kanila ang katawhan magpakisayod bahin sa akong kabubuton. Kay sila mauman ang mga sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Dili pastor. Kilit sa 8 gisaway niya kadtong presenting pare sa panahon nga iyan ng gisulti. Karon ang 3-3. Kinaamo gyud nga nakasala nga pare, sir. Niya, sir. Padayon na, sir. Dali, sir. Para lagi sir. Dali, sir. Ako nang gibasa, sir. Ani, sir. Niya. Sa 3-3. Ha? Ikay mo basa na as kamaturan, na akay mo basa wa as kamaturan. Naon sa mga kasaroy. Pareho ta gibasa. Malakias 2:8 ni aga sa 7 mo aban ko ang 3-3. Ani, sir. Basahon nako, sir. Problema mo jud ka anang 8. Naa pa may 3-3, sir. Basa ang 3-3, sir, ikay basa. Kanang 3-3. Sir. Ano sir, sa Malakias sa sa dagan. Ganina gidagan ka, wala ka katawag anak ka punto sa San Juan 19:6, nidagan kag Malakias 2:8. So nagpasabot nga ang imong argumento dili makamarog. Kaya naglukso-lukso ka man, ka, kung sa kulti pa i-content ka. Ha? Stick sa isyo. Ang gibasa niya, Malakias 2:8. Wala nga giatras sa 2:7. Karon, naamang gyud mga pari nga nagpabadlong. Pero unsa may saad sa Dios, sir? Sir, ipadayon ang imong pagbasa, sir. Malakias 3:3. Basahon na to. Niya, sir. Niya, Malakias 3:3. Gusto mo ang kamaturan? Tanawa. Okay. Basahon na to. Biblia, ha? Biblia itong basahon. Pariya tagilitan. Niya. 3:3. Kinaamog yung mga pari ng mga badlungan. Katong sa 18. 18. O ya, unsa may saad sa Dios? 3:3. Moanhi siya sa paghukom sama sa magputli sa plata. Hinuan niya ang mga pari ingon sa pagputli sa plata o gulawan. So na ay mga nakasala pero hinuan sa pari. Ang wa sa Biblia, pastor gisugok sa Dios. Bot na. Igo na ko nagbasa. Ay sige, di magkamao, basahin ng 3:3 o di ba mao? Sige be. Alin sir. 3:3. Alagi sir. Basa ang 3:3. Malakias ba sa Malakias? Di, sir. Sa Malakias ba sa Malakias? Di, Malakias ba sa Malakias? Ayaw sa gagyas lagi. Ayaw sa gagyas sa Usiyas. Sa Malakias ata. Ang Usiyas, kadi pa kadaog sa Malakias, nagpasabot na bangkarote ka na si mo argumento. Ha?
Ayaw sa dagandagan, maanay resulta mga dagang protestante. Nga naman, katanaw nga natin sa kaangay sa sumpay, balhin naglaing. Wala bantay na, mo po na sa mga lulus ordo po ng mga detensor. Di ka angay anit balhin sa laing. Okay? Sa kana, balik ha, balik. Kung sa Malakyas, 2:8, wa niya giatas nga ang pari gisugo sa Dios o sinugo sa Dios. Pag abo sa 3:3, kadto mga pari nga padlungon, hinuan. Kinsa mo hinlo kadtong pangulong pari nga si Kristo, Hebrewhanon 3:1 o Hebrewhanon 7:26. O sige sir, wa makakadaog sa San Juan, wa pa kadaog sa Malakyas. Butangin ang imong usiyas, tabi sir. Pasahin mo. Ayaw gambak ka kay mo na kag fruit salad yun. Puilo. Halo-halo na. Ulahe na kayo kanira kanito. Dili mao. Dili ilagay niyo. Dili mao. Sir, for the sake of argument, kung dili yung kamahadlok sa tinuod, imuhan ng basahon. Okay. Malakyas, nag-isip ng pari gihapon. 3-3, sir. Imposible man ang-inyuhan ng pariya sa kamo mo'y pari. Ano sir? Imposible man nagkamo. Ano? Sa 3-3. Ano sir? Lagi. Onya na. Sa 3-3, sir. Ganina ni hatag ang Malakyas 2:8, gibasa nato ang 2:8 for the sake sa imo. Karon, for the sake na po sa kong argumento sir, para dili ta mingon nga nangilag ta, basaha, ikaw mismo ang mubasa sa Malakyas 3:3. Natingala ko ni sir ba, tingnan maglok sa mubasa. Ano maglok sa mubasa? Unsay rason nganong dili niya basahon ang Malakyas 3:3? Naa sa gitaguan. Diba? Naa sa gitaguan. Kaya kung basahon niya ang Malakyas 3:3, maunay man siya. Nganong maunay man? Number 1, wa si pare, yataki niya pare. Unya ang limo sa Dios, hiluan niya ang mga pare. Ha? Imposible man nagkamo may pare. Pare ka pagtarak-tarak siguro na Na. Pastor, pwede na pastor. Sige, pangutana sa dali. Pangutana ha. Ingon mo, pangutana, dili magkomento, ha? Sige. Ayun na, sir, tagda. Ako na siya mga namutana. Sige. Ayun lang bunitig ya para dito. Sige, giraho gamay kay Juan. Ang inyong magtubig. Matod paganiha sa inyong giwali nga ang nagpatay ni Kristo, Hudiyo nga pare, di ba? Tinod. Mo man na inyong gidiskasa ni Maghanoy nga ang nagpatay ni Kristo, pare, pero imong gidinay nga dili pare nga taga Roma. Basahi ko kuno ko aktual sa Biblia nga ang pare sa Hudiyo ug ang taga Roma dili parehas. Kanang nag-ingon si Kristo nga ang pare nga Hudiyo lahi ang taga Roma. O basahi ko kanang nasa babasa. Sa tinuod lang, naluoy ko sa pangutana. Ang naluoy ko, mailan gid nato ba nga, anak bitaw, sir, pasensya na gid kay sa lahat. Mailan gid nato ba nga, ang level of understanding of reading the scripture is always lang in the line. Dili between and beyond. Ay, sir, ako amang tumagwa man ta magdebate. Sir. Dili, sir. Panginawas ako. Ano ha? Okay. Ang understanding sa scripture dili pwede nga kung unsa lang din na magtuo siguro nga pag iyang pare katoliko na dayon ang iyang baruganan basta kiling-kiling ice cream na kung iyang baruganan pag kiling-kiling ice cream na wrong dili tanang kiling-kiling ice cream nagpasabot nga na ay pare sa Biblia katoliko na dayon kay na ay nagkadaiyang pare nga naa sa Biblia na ay pare sa pagano na ay pare sa mga Hudiyo na ay pare nga iya po ni Kristo so ang iya pangutana naabada kayo basa obvious naman na kayo sir ay grabe naman na ka-obvious sir ano sir ha sa realidad lang sir ang mga pari sa mga Hudiyo kung imong tawag anang tan-awon ang ilahang mga pangulo kining mga Pariseyo, mga rabbis. Sir, aginaw sa sir. Sir, dito pa gani, takagani. Ay lagi kay, ang mabasa man good, sir, ang mabasa man good,
kung magsiki lang ang tawag anang basa nga wala kay understanding, maigo ka sa gingon ni Nehemias. O sa may gingon ni Nehemias, basahon o nya sabton. Ang imong gihimo is basahon, way sabot-sabot. Hindi na pwede. Ay saan niya na? Hindi, lagi. Basahon o nya sabton. Okay, sir, ano ba? Di lagi sa, mo lagi na kalaki na to, dili ta. Sir, mo lagi na tawag anang kadaot nato manggod. Kay ang mahitabo manggod nato, dilig pa mangutana, dili ta mamati sa tubag. Pasagday mo ka ng utana, kawa ko ni sapaw sa imo eh. So karon paminawa ko sa ako ang tubag. Dili maura ang itubag, sir. Kay naluoy ko ba? Ang imong gibasa ko mo kay na ay pare, pag pare katoliko na, wrong man na, sir. Dili man na mao. Kay pagalitan ba? Kato na papatay kay Kristo pari to. Nagpapatay. Si Kristo po pari po. Sa buti pa sa papatay niya yung kagalingon? Dili pwede. Dili pwede. Kasi nagkingon ni Kristo. Ano yung San Pablo? Niya. Sa pagtuo sa mga Kristiyanos na ay pare. Pag kay pagtuo na wala kay pare, ay bugos na, fake na. Basahan na to. Sir, basahan ito ni Biblia. Hebreo Kapitulo 3, versikulo 1. Basahan na to ba? Ako ang tawag ang gipangka ang imong argumento ba? Pag imon na pare, katoliko na. Kasi Kristo pare man katoliko po. Tanawa na. Sir. Okay. Niya. Si Kristo lahi sa mga pare nga nagpapatay niya. Pare si Kristo. Mga igsuon, mga igsuon kong Kristohanon nga gitawag usab sa Dios. Gitawag ba ka sa Dios? Gitawag ba ka sa Dios? Gitawag. Himuan ninyong panag-ingnan si Jesus. Panag-ingnan daw si Jesus. Ikaw di ka pare ha, ingon ka. Ang apostol o pangulong pari sa pagtuo nga atong gihuptan. Ewa man kay pare, sa kanang pagtuo nimo, pagtuo na nagbunga sa liki sa kawayan. Si Kristo lang ba ang pare? Dili. Basa. Gipadayag, Kapitulo 1, versikulo 6. Basa. O gihimo kitang usa ka gingharian sa mga pare. Ang imo kay waman mo pare, bugos ng inyo. So, ang tinuod ka na ay pundok na iya sa Dios na ay pare. Kay kamo wa man mo pare, so inyo ginagbot mo. Ni oyo na nga pare ha, ni oyo na pero wa siya pare. Okay. So ang buti pasabot kay wa may pare diri sa kalibutan, fake ng ubang mga pare. Pag na ay pare nga mag-angkon nga kay ako pare ko. Ako isip ko sa pare. Piki na. Piki daw. Basa! Kini sa tinuod lang dili kinayas katoliko nga anang basa-basa dili kinayas katoliko. As kinayas katoliko, basa ipasabot. Based scripture or based tradition. Okay, basa Roma 15:16. Iwan makabasa na mo angkon, isip ko sa siya kapare, tawag anang bugos na. 15:16. Atong yata sa 15. Apan sa pagsulat ko niini, nagmaisugon ako bayan sa pipila ka mga butang. San Pablo niya, nagipahinomdom ko na kaninyo, nagmaisugon ako tungod sa pribilehiyo nga gihatag kanako sa Dios. Sa akong pagkasulugoon ni Kristo Jesus sa pag-alagad sa mga dili Hudeo, nag-alagad ako. Ingon nga pare, aron pagwali sa maayong balita, disgrasya na po ni. Kung si sampol, pag-sure ni mo, wag yun ito, murag pare, ang ingon nga pare, ang buot ipasabot, isip pare, dili kay murag pare, maunsa mong tumigo, gitu. Okay? So, klaro. Kining atuan tawag anang igala. Nagyun sa kakuan, kaya di nagyun sa maminaw. Ang problema kay mapangkam, gusto sa argumento. Imbis dito tas lubos orbog, kining
kuan mawata kay nga naman kay ilang kan is basic. Dapat dito ito kumatan dito kang gadusol kay maman na iyahan tawag ng korte. Nga kini po ko gusto ba nga masapawan siya. Mas maayo pa nang dito po na mangutanan niya. Pero sa kuan. Di lagi kinaiya na mo kasi basa-basa lang. Bawal na sa amo nga basa-basa lang. Sa mo basa o niya sabot. Ha? Mabilagay mo sa Biblia, di ba? Ang imo kay basa lang. Nga way sabot-sabot. O niya, basa na po. Nehemias. O niya, sa si Kristo nagtugot pagpari sa Roma. Abi lang kay pari lang ang taga-Roma gitawag gyud sa Dios. Isip iyang itawag ang balaan. Ha? Basa, puro dadaotan, o niya. Puro dadaotan ang taga-Roma. Sige daw, basa. Guman na lang niya, guman. Oh, yeah, Pastor, pwede. pastor. Niya. Okay. Niya. Basahon na to, basahon. Basahon. Niya. Ingon niya mga Roma, badlungon daw. Niya. 1:78. Ikaw ba, ganina pala sa supag-supag sa Biblia ba? Busa, gisulatan yung kamong tanan diya sa Roma. Nagihigugma sa Diyos. Aron mahimo niyang katawan. Yan, kanang Roma, na mahimo niyang katawan. Kanang pagtuwa, asa malala pa rin na padulong. Kay padulungan magkasunawala, pero kung sinita mo sa Roma, niya, basa. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Diyos. Pinaag ang Jesucristo alang kaninyong tanan. Kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. So ang pagtuo sa Roma naabot sa Pilipinas. Ang ganang imuha, abot asang klaseng pagtuuhan na. Bisa siguro dispanado, wag yun ang nakadawat anak. Delikado. Sige, question. Okay, maayong hapon kanatong tanan. Ang nakamatikod man ko nga Katolik dito na Katolik po diri na akong nakita nga murag wa sila magkasinabot. Nga ang Biblia nagingon nga usara ang gitukod sa Ginoo. Karon asa may piki aning duha karon kay murag nabahin man ni. Nga iyan ang tubagon katong wa manato siya ingon nga gi technical nato katungod niya nga manubagon niya. So ato pong mabasa sa Biblia nga ang Dios dili Dios sa kasamok kundi sa kalinaw. Pero akong nakita nga murag nagbangi ning duha ba nga pulos Katolik. So ang akong pangutana ani asa mo gitinuod ninyong duha ano? Nindot ang pangutana nya nindot pud ang tubag kung Katoliko paunta ka. Pero kay di mga Katoliko ayaw i-evade ang isyu. Ayaw i-evade ang isyu. Nga naman tungod kay ang mga dili Katoliko musugot mo sa dili piki gyud mo. Na problema lang mo sa mua. Kung asa tinuod na mong duha. Ang isyu din ang isyu dili isyu mo na giban ganyan nagpanipasidaan ko pag mangutana in terms of internal matters, di makasabot gyapon sa kung saan ako pasabot nimo kini mga Katoliko. Di mga Katoliko. Pero tawag anang ang pinakasiguro ang Katoliko tinuod kamo piki gyud mo. Manang prangka gyud ko ninyo. So ang piki mo na mga tawhala ang manhawa gikan sa ato. So, nahitabo. Nganong naa may pagkabahin-bahin? Prueba na ba ka na? Naging na tinuod ang simbahan ni Kristo. Ang sa naging ni San Pablo sa 2 Corinto, gitugot sa Diyos ang pagkabahin-bahin aron mailahan ug makita kung kinsa gitinuod. Kung naging ni San Pablo 2 Corinto, wa nagpasabot nga na ay pagkabahin-bahin, di nila tinuod nga lawas ito. So kay bisan gani ang unang mga Kristiyano kaniadto nagkabahin-bahin. Nag-away si San Pablo ug San Pedro. Pero it does not mean na tawag anang nabahin na ang kamaturan. Dili. O salang gihapon ang tawag anang kamaturan, pero na ay mga butang na wala sila nagkasinabot. Aron masabtan nimo ang butang nga nganong wa mi nagkasinabot pag Katoliko una aron masabtan nimo. Pero gamay na lang kulang kay concern man siya. Apit na mga Katoliko. Unang Juan 2:19 na mahawa sila kay dili kauban nato
ang pangutana, asa may ninghawa ninyong duha. Kay katong ninghawa mo matipiki. Oh. Asa may original katong dito speakers o kamo diri. Kasi naghimo mo bago ba? Simple lang po kayo ang tubag. Ang original, ang simbahan katoliko. Ang nanghawa, kamo. Ay, nag-i-evade ang isyu ba? I-evade lang din yung isyu eh. Ayaw i-evade ang isyu. Sa ato ng gilon, ang simbahan katoliko tungod kay nagtubo na agi panahon nga sumala ni San Pablo, wa nagpasabot nga naay pagkabahin-bahin na wala ng tinuod. Kay gitukod sa Dios ang pagkabahin-bahin aron mailahan og kinsa gyud tinuod. Kamo na bahin na magimudagi ng hawa manggid mo. So ang klaro gyud kaayo karon, kamo mismo piki gyud mo. So aron magkabalo ang kinsay piki namong duha pagkatoliko na giuna. Ang original matod pa ingon sila nga kung doon ay manha kanino nga magwali og lahi na ipatunglo. Unya kamo kay lahi na may inyong giwali. Kadto sila mamatay original nga kamo may bag-o nga lahi na may inyong giwali. Oh, ingos Pablo nga og naay mo anha bisan pag-anghel na siya. Ipatunglo na kay lahi ang ilang giwali, bro. Delikado ka ani, bro. Nindot ang tawag anang gitawag og pangutana kanan kay mo na Apostol Pablo nga naay lahi, magwali og tawag anang lahi. Dili na refer sa amo. Refer na sa inyo. Nga naman kay di man mo sakop simbahan katoliko. So kanang mo anhi nga lahi nya magwali og lahi kamo na. Manang Apostol Pablo nga ipatunglo. So kining amo ang tawag anang bruka, internal matters ni. Kay internal matters man, so nagpasabot nga hisgutan ng katoliko na. Nindot kayo ta katubagon, pero pag katoliko na, aron makasabot ka sa among punto. Ha? Oh, sige. Pero sir, ako ang tawag anang ko, sir, hangi asal. Alagi, sir, pag mangutana ka, paminaw sa tubag, sir, ha? Alagi. Pag mangutana ka, ganina ba ito, nagbasa po ko, huwag magkanaminaw. Lagi. O, tanawa ka rin, wala po ka naminaw na po. Pastila naman. Lagi. Daot na ginatong ha. Lagi. Okay, ani. Sa among mga Katoliko, pag ingon og pulong sa Ginoo, nasulat o wala masulat. Okay, sir, ano sir ba? Paminaw sa lagi, sir. Paminaw sa ba? Lagi paminaw sa lagi ba? Ako nagtuod ko ba kining mga laing sekta, nagupot gini sa tawag anang kamatarong. So, kay matarong man, maminaw. Yun, maminaw ka. Kasi Kristo bang yawa ng istorya, naminaw man ang yawa. At kung di ka maminaw, mas luto pa kanya. Sige ha. Tubagon talaga. Niya, kaming mga Katoliko, wala may problema sa Biblia. Kaming mga Katoliko, wala yung problema sa tradisyon. Okay. Kamo, Biblia lang man gapon mo. Wala kang tradisyon. So, ang muti pasabot, 1 minus 1, ang sumpay anak, 0 yun na. Ang samua kay 1 plus 1 equals 2. Okay. Ang inyo kay 1, Biblia, gimaynusan ninyo tradisyon usa, 0 yun ka. Kaya sa Biblia, naamay pulong ang Kristo na nasulat, na apoy wala masulat. Katong nasulat, akin ang amo ning among gibasa mo dito nga nakahupot mo na. Kay kung tawag anang walay Katoliko, wag mo i-Bibliahin taon. Pero ang problema lang, pag-abot sa butang na wala masulat, wala man mo ana. Katong mga wala masulat, mautong mga gawi, mga buhat o gitudlo na wala gisulat sa mga apostol na naara sulod sa simbahan nga iya ni Kristo. Pag dili ka mutuoan na, ito kang iya ni Kristo. Diba? Para sa imo, di makamutuoan na, so nagpasa. Lagi ba? Magsabot adaan, magsabot ta. Pag mangutana ka, minaw ko. Pag mutupag ko, minaw ko ka. Pag oras o di ka maminaw, ato i-considera nga parot ka. Ha? Sige. Maminaw ko sa pangutanahan niya. Pag paminaw, mamutupad ko, di ka maminaw, parot siya. Okay, sige. Kunin Katoliko, ang pangutana, mabasa ba sa Biblia nga ang Katoliko, mabasa ba sa Biblia? Tanawa din
Tanawa, nabay mabasa dun, eh. Sa korte, sabot pa diya ka ha? Okay. Di mo hinom sa ako, nilaan mo po kayo, nag-istorya ka, nag-istorya po ko. Niya. Kining plaza, kining gihimo nga programa namo, kauban ni Sir George Cahigas, nagsunod mi sa lohika, logic ba? Logic, it is an art and science of correct thinking and correct reasoning. Pag magawas ka din na, illogical ka. Okay. Karon, ang imong kinon, may mabasa ba kaani? Kanang imong kagaling ng Biblia ba? May mabasa ba kaani? Nagpasabot, kung sa korte pa, ang kadtong prosecution ni provide og ebidensya para sa defendant. Di ba nino? Tawa lagi, di ba? Ikaw, parot yun ka. Nagsabot na ta, di ba? Parot ka, parot. Haniya, nagpasabot gawa namin daw, parot. Okay. So, nahitabo nga ang prosecutor ni provide og ebidensya para sa defendant. Dili man na pwede, sir. Ikaw nga nangayo, ang imong gipangayuan, maoy mo hatag. Okay, niya ba? Ang imo kay imo man giana imong Biblia, di man na pwede, sir. Illogical man na kayo, sir, sa rason. Ngilan man na kayo, sir. Ni kaduha man gud pod, sir. Kaduha pod. Pag may mga Katoliko ng gud, sir, dili mo guna sa Binisaya, sir. Nya, ay mong gibit-bit ka Biblia ba, Bisaya. Papangitaon ko niyo bunga santos punuan sa bangga, sir. Nilan po kayo, sir, mo. Gihimo ko nimong buang. Di ba? Ang tarong na tao ningon nga, sige. Kini punuan sa mangga, pangitag bunga santol dia. Tarong baka nga tao, pangitag bunga santos punuan sa mangga? Di ba? Di ka tarong na tao. Ha? Kabalo ka na ang Katoliko, dili Binisaya nga pulong o niya imong ipabasa sa Binisaya nga Biblia. So na ang diferensya. Ang tao nga na ay diferensya mangita sa butang nawa. Diferensyado na. Illogical. So kanang pulong Katoliko, ang hindi pasabot mo, kailap, nilukop, sa tibok kalibutan, or miabot sa tibok kalibutan, mo ng Katoliko. From the word kata o golos, naaba lang kayo mga milukop sa tibok kalibutan, kata ng Roma 1:18. Kaya na San Mateo 28:20. Ni kailap sa tibok kalibutan? Ni kailap? Ni kailap ba? Ay, pasti lang gini mo, sir. Bisaya lagi na yung gibit-bit lagi, sir. Sir, mo na ba? Hindi kita magasinabot lagi. Balik. Ang Katoliko nga pulong, dili Binisaya. Ang imong gibit-bit, Bisaya. Ang Katoliko nga pulong, Grego. O sige, sir. Pa-provide yun magkagyog ko nimo niya. Ikaw din mismo mo provide. Taga itong Biblia ang Grego kaya kung basahan para sa imo. Sige. Ikaw ang mababasa ko ha. Ingon ba ito ganila na ako yung ma-provide? Ikaw dili ka na ragyon. Ikaw ang ma-provide. Taga itong Biblia ang Grego kaya basahan na po sa mga tubangan ang pulong Katoliko. Sige. Asang Grego? Naka-Grego ang Biblia? Grego na Biblia? Grego? Makabasa ka ba Grego? Ano mo lagi nagiingon lagi basta uwak ba basta katangag wa gihapon ba. Dili lagi na pwede lagi pastilana gid. Sir pasabton ta ka sir ba? Ani sir ba? Kami mga Katoliko sir, dili ni parehan ninyo nga mga laing sekta murag sulpot lang ba? Dili pareha sa inyo. Kaming tawag ana mga Katoliko na buhi ang simbahan Katolika pinaagi sa Biblia o pinaagi sa tradisyon. Na ay mga pulong na wala sa Biblia nga gitudlo sa tradisyon. O kana nga tradisyon, ina nang giawat gikan pa mismo ang Kristo. O kanang tradisyon mao na siya ang perfect basis sa paghatag og correct interpretation sa nasulat sa Biblia. Kay dili ka pwedeng makasabot anang Biblia kung di ka motuong tradisyon. Ha? Masikiriingon na, way mabasa niya, di po siya ka-provide kung iyang ebidensya. Sige, sir. Okay, mato siya si Pastor Maghanoy. Ang iyang relihiyon, kasi relihiyon yan niya? One way. One way. Narasanahan ang iyang relihiyon. Pastor na siya sa one way. No. O niya, kapila ka Domingo na niyang ipahayag na
wala ko may mabasa sa Biblia ang pulong Katoliko. Wajud. Wag mo yun na ah. Ambil imong Bible. Ambil na. Ang wala mo yun na ah. Kung na'y mabasa na ko pulong Katoliko, ako na yung Biblia. Oh, okay na. Oh, ako na eh. Okay. Unya, ikaduha. Oh, kabalo man sa Sir RG, ano nga na'y mabasa. Pero iya na lang na siyang gi-control. Ako na yun. Ako na yun. Ingon man si Sir RG nga, kung na kay Grigo diha na Biblia, doon na nabasa pulong Katoliko diha. Apan, tugutan na to siya, na Bisaya. Basta na'y pulong Katoliko. Katoliko nga pulong ha, Katoliko. Diri sa iyang Biblia. O tala, kung pananglitan doon ay mabasa, kinsa ako babasahon? Kini yung Biblia. Kuyawan mo no. Na, karon kung doon ay mabasa na ako Biblia, kini imong Biblia gyud. Biblia ra kung gisgutan ng pulong Katoliko ra gani. Katoliko gani iwa magkangaduna nabasa pulong Katoliko. Na kung doon ay mabasa sa imong Biblia, ang pulong Katoliko magkatoliko ka. Di ba? Nalagi. Yawa, ako na. Nalagi. Na kung ay mabasa, magkatoliko ka. Ali, kinsa may gusto mabasa? Kinsa mabasa? Abi na, kini mo Biblia na. Gusto na akong basahon? Ya kung basahon ako, ako na ni. Di ako na ba ni? Nalagi. Nalagi. Oh, ni ako basahon. Dia. Dia. O saman. Pulong Katoliko ha. Iyahang Biblia ni, Biblia. Naklaro na dyan eh. Ilo sabay itong sabot. Unsay sabot. Pulong Katoliko ha. Kaya wala ko na'y mabasa sa Biblia. Na pulong Katoliko. Wala ko na'y mabasa sa Biblia. Nawa. Wala lagi mabasa. Lagi. Are. Ikaw kong basahon. Wala mabasa. Nalagi. Wala mabasa. Nalaw. Basa. Eka. Ali. Asa man na? Naklaron kay na. Ano? Ngon rimang kagnabay mabasa ang pulong Katoliko Biblia. Duwagan man nimo. Pulong Katoliko ha na. Iyon man sa ganina nga, doon na ba'y mabasa ang pulong Biblia, Katoliko Biblia? Ingo na, ihawagin. Karon kay niya mo mabasa, ingon siya sa titulo. Babasa man. Wala gyud gyapon nga pastor. Wala gyud. Lain mabasa wa. Lagi. Ara. Ako basahon na, klaro. Maminaw lagi. Ara. Bawat na ha. Babasa. Ay, yan na po luwagan. Naraw, klaro. Digi pwede niyo kung ano to sa korte ni. Sigurado na pildes kaso. Ang mabasa ang pulong Katoliko sa iyang Biblia. Iyang Biblia. Ni Sir RJ, imusag nunay kay Grigo, mabasa ang pulong Katoliko. Pero, tugutan na po siya. Kaya iyang Biblia itong gamitin. Na kung doon na mabasa, kung saan man yan eh. Ako na ni. Nalagay. Yaro. Basa. Basa ko ha. Yaro. Paminaw. Layo man siya. Ingo man siya nga wa ko na'y mabasa. Ang ato, doon na. No, doon na. O basahin na to. Nahadlok lang siya. Magyod. Ayun na pong ginunagan. Ato basahin na. Kalaro na lang. Dali, giapil ni ini ang edisyon nga ang basahon na gitawag o Deuterocanon. Kining mga basahon na gilakip diha sa daan kasabutan. Sukad pa sa panahon ni Saint Jerome. Nitong tuig 382 AD. Hangtod sa konsiho sa Trento sa tuig 1546 AD. Kini mo ang Tobit, Judith o Esther o 7 ka libro. Ang Kaalam ni Solomon. Ningon nini. Karon, last turo na to. Penday. Gigamit sa panahon ni Kristo kining basahona gikan o gitawag sa mga Romano Katoliko. Ano yung mga gikan sa Romano Katoliko? Badaya ka
to si RJ. Sir, ayaw, sir! Sili ano ba? Para masabta ni Pastor ba? Dili iron na ako sa gustong teknikalon. Gusto ko ka na magtininuod katoliko nga tubag ba? Pero kay namin ibasas kasi bugoy. Di, kay para sunod, para wasi mabasa, lagkata na. Lagkata ba? Para muli sa way mabasa, boss. Ano, lagi sir. Para tawag anang, para og kanang kuan ba, para ang mahitabo magud anak manggod. Kay imo ang Biblia niya, tagyan namin mabasa, dili mo sa kagwala, lagkata na lang. Magdaw. Okay, ano sir ha? Pabalik ko na ko sir. Balik ko na ko, anak ko ang stand ko ganina sir ha. Kami mga Katoliko, dili mi gusto anang litra por litra, kadahang litra por litra, wa man tinuod. Mana ka nang inyo ang tawag anang mga pundok, por litra, wa magyo mo na tinuod. Niabot na mo 64,000, por litra, wa magyo mo na tinuod. Nagpabili mong yapong yung bot-bot. Okay? So, kaya technical mo. Hindi diskasyahan ninyo. Okay? So, imbis dito tas dumus ordo, kaya lagi niyo mga pangutana unta dito mga producer kay maayong mo tubos producer ana. Ha? Ha. Kay kining amo dinhi abot man ni tradisyon sa gitawag og pagtuo. Kaya ato ang tawag anang misa karon mao pa ba na sa misa kani adto. Kini ato ang mga gawi karon Katoliko, mao ba kanang gawi sa mga Katoliko kani adto. So daghang mga butang na ato ang tawag anang tanawon pero kini kay every Sunday lang ta diri Sir George, di ba? Every Sunday na. So, pwede maghimong tawag anang programa nga naa din eh. So, mana nga, ato anang inahinayon o kanang, isa na. Mura naman sila na, okay. Mura na hamigas na okay. Ha? Nga okay. Sige. Next question. Questioner. Wala na? Wala ito question? Wala. Ang gisulod namo nga sugo kanang giingon nga iwali ang akong pulong. Naapod na sa Ezekiel 12 nga iwali ang akong pulong na ay maminaw o wala. Unya na baguhan ko sa inyo ha kay ang inyong ginawali kanang wa sa Biblia. Kanang mga tao nga moingon nga ang Katoliko nagwali nga wala sa Biblia, mura na sila o nakakita nga buta. Ha? Nga naman, una, wala sa Biblia nga niingon si Kristo nga lakaw mo o ang inyong iwali katron na sulat. Wala. Wapon sa Biblia nga niingon si Kristo nga lakaw mo sa kalibutan o pamitbit mo Biblia. Wapon. Wapon sa Biblia nga si Kristo niingon nga basta magwali mo kutlo mo kapitulo bersikulo. Wala. Pero naman ka naman yung gihimo, mga man nag-isulti. Nagpasabot ng inyong gidungagan ang pulong ni Kristo na ingon niya, iwali ang akong pulong. Mga batang Iglesia Katolika, Apostolika Romana, before 400 AD nga na-compile ang Biblia, ang ilang giwali katong pulong ni Kristo, dili lang kay nasulat tong dili, apil po tong mga wala nasulat. Kaya kining Biblia, pulong man nga nasulat. May mga pulong nga wala masulat o katong buhat nga wala masulat. So nagpasabot kaya ito ang tawag anang tanawon, basahon ang Biblia, kung protestante pa basahon, ang katulang mga walay alamag ang nakatuo sa ila. Nga nang mga wala may alamag, tungod kay, huyaw kayo mo abli yung Biblia, patanawa, ang gibasa mo haon ba sila ang panguna-una? Dili. Kay bisan gani ang mga Hudiyo, naa sila kasulatan, naapod sila tradisyon. Muna ang mga Kristiyano sa pagtukod ni Kristo na ay kasulatan, naapod sila ilang tradisyon na wala na sulat ya sa Biblia. Mura ba og tawag anang kuan ba? Mura ba og kanang mga Filipino ba? Na ay konstitusyon, naapod yung mga gawi nga wala diha na sulat sa konstitusyon. Pero it does not mean na di na tinuod kay wa na sulat sa konstitusyon. Sa samang pagkaagi, ang konstitusyon sa pagtuong nga maunang gitawag o Biblia, wa nagpasabot nga wa na sulat di tinuod. Kung sa lohika pa na gitawag na siya og fallacy of silence. Wa nagpasabot nga di mabasa, di na tinuod. I-establish o na di na tinuod. Nung kagamingan, di mabasa, di tinuod. Next question.
kay para mo ang matukan. Simbahan mo. Para mubali namin sa imo. Unang Juan 1:3. Gisigilon usab namo kaninyo ang nakita ug nadungog namo aron kamo uban kanamo mahiusa sa amahan ug sa iyang anak nga si Kristo. Gisulat namo kini aron mahingpit gayud ang atong kalipay. Unsa diay ang kaning naa diri na sulat? Mao to ang nadunggan sa mga apostoles, nakita unya kanang imong gipang kuang karon wa magid na madunggi sa mga apostoles, wa gyud kakita sila sa Lucas ana mo nang wa masulat. Nindot sa San Juan gihapon atong katloon kay San Juan man tayong gisulti. Ingo dia nasulat gid daw tanan, kinadunggan nasulat. Ang gusto na tanan daw gibuhat nasulat. Apil na dungog nasulat. San Juan gihapon atong pangutan-on. Mudapig ba sa imong gibarugan? San Juan kapitulo 21. Bersikulo 24 pareha San Juan gihapon. Daghan pa kaayong mga butang nga gibuhat si Jesus. Og kung gisulat pa ang tanan, nagtuo ako nga ang tibuok kalibutan dili pagpaigo nga kasudlan sa mga sinulat. Basta disgrasya gid ang tao na imong pagsabot og diay. Pagikumakina mo, ganang nadunggan na mo amo ang gisulat ang iyang una tanan. Wrong! Kay mismo sa San Juan gyapon na pamatud ka dili ang tanan na sulat. So katong dili tanan na sulat, naa na simbahan Katoliko gitudlo na. Adunay mga tinago ang Ginoo nga atong Dios ug wala niya kini gipadayag. Apan kining gipadayag kanato ngayang mga balaod ug angay kanato nga sundon. So, doon na daw mga tinago ang Dios nga mga butang para to sa iya. Deuteronomy 29:29. Apan kining gipadayag gitawag og kasulatan mao ni ang sundo nato. Kay atong paglaom naa diri sa kasulatan. Mana giingon ni San Pedro mismo, 2 Pedro 3:16. Na ay mga butang nga manasudsabtol sa mga sulat apang gituis sa mga walay alamag. Tanawa ha, ang gibasa sa Deuteronomio, balaod o niya ang iyang pagsabot, Biblia na. Wrong! Mali! Kaya kanang giingon din nga balaod, refer na sa certain book sa Pentateuch. Noon sa man, Exodo, Deuteronomio, Levitico. So kanang mga balaura, wala nagpuntes ti buok libro. Ayaw na inyo sinimpagkong na ang tawag anang sabot-sabot ng Biblia mo na lisod lagi ba? Mubasag Biblia na narak ka sila os punungan sa mangga mo na tinudlukan na yun. Ginoo ko yung taon. Okay, so kanang giingon din ang tawag anang balaod. Refer na dito sa mga libro sa mga balaod. Pero it does not mean wa nagpasabot nga nagapunting na sa tibuok Biblia. Kaya ang Biblia na mo na 400 AD. O niya, before tawag anang may tabong Biblia ang ilang gitunog kang yato, ba man dili mo sa nulat. Next question. Diri gyud ko magpasakop siguro dili ko dito. Mamili pa kog asa di tinukod ani nilang duha. Karon si Pablo niya, karon kinong mga butanga mga igsoon. Iyon nga sunundan. Akong gibalhin sa akong kaugalingon o kang Apollo tungod kaninyo aron nga kamo makakaton sa dili pagbaton og mga huna-huna nga kapin sa mga butang na hisulat na. Aron walay usa kaninyong magpaborot og dapig sa usag-usa. Si Pablo nanudlo nga dili na pwede nga pakapinan paninong nakasulat na diri. Kanang pagtulunan nga Biblia lang pakapina, wala na sa Biblia. Kanang pagtulunan nga nasulat ay tuuhan, pakapin gyapon na inyo na pagtuha, dili na amo. Pakapina, ang giingon na San Pablo, di pagkapinan, ha? Kanang giingon nga magbitbit kag Biblia magwali, kapin gyapon na. Wala sa Biblia. Ha? Disgrasya wala.
ikaw mo na ito sa imong kaugalingong sitas. Bantay ha? Ikaapat na punto, pagsulti ni San Pablo ni Alang maong gitawag o panahon na wala panahuman og sulat ang Bagong Testamento. Nasulat kung ako sa 1 Corinto, nasulat ang 1 Corinto mga around 52 to 60 AD. O na nahuman ang Bagong Testamento around 125 AD. So nagpasabot from 60 AD pataas, di na pwede idugang. Apil ng Revelation, apil ng ubang nasulat sa Biblia. Pero ano ang angkon mo alam yung Biblia? Naninaan mo alam Biblia? Nagpasabot na ikaw ra po'y nagkaon sa imong kaugalingong interpretasyon pag na ay madugang supak na o dili na angayang dawakon. Wala sa Biblia nga Biblia rituuhan, wala sa Biblia nga kung magtudlo ka, Biblia imong basihan. Wala. Kaya kung makabasa ka, hindi ko biya ako ni pagkatulikod ako nga Biblia ha? Biblia atong basihan. Biblia lang. So kapin-kapin ikaw may pakapin ron. Jeremias 23, 21, 22 ug 30 ug 31. Aniya karon ako batok sa mga manalagna maingon si Yoba nga nagagamit sa ilang mga dila o nag-ingon siya nagaingon. Sa 21, ang sa giingon diri sa 21. Ako wala magpadala ni ining mga manalagna nga bakakon apan sila nanalagan sa tanang dapit. Wala kong magsulti kanila apan sila nanagpanagna apan kung sila mitindog paunta sa akong pagtambag nan makaagda unta sila sa akong katawhan sa pagpatalinghog sa akong mga pulong og sila nakasimang unta kanila gikan sa dautan nilang dalan. Ang bote pasabot ani nga ang Ginoo wala magsugo ni anang mga tao nga nagawali o wala gipamulong sa Ginoo. Dili siya mo angkon sa mga tao nga nagawali unya dili man na pulong sa Ginoo kay ang pulong sa Ginoo unsay giingon sa Juan 5:39 nagasusi kamo sa kasulatan kay nahibalo man kamo nga pinaagi niini inyong mabatunan ang kinabuhi nga walay katapusan og mao kini ang nagpamatuod kanako ingos Kristo. Kanidang Biblia kasulatan mao ni ang nagapamatuod kang Kristo unya. Ang resulta sa pagsusi nimo sa kasulatan makabaton ka og kinabuhi nga walay katapusan. Kanang inyong kuan way pasalig anang inyong mga basahon diha. Bantayan na gud ninyo. Kung magbasa gyud tag Biblia, makita nato kung giunsay pagsinimpang kong ubasa. Una, gibasa niya ang libro ni Propeta Jeremias. Wa gyud nagsulat didto og kining gingon nga gisulat o nasulat. Iyang pulong. Ang buti pasabot spoken word, dili written word. Lahi ng spoken word o written word. Ang nasulat sa libro ni Propeta Jeremias katong imong gibasa spoken word. Mabito manalagna mga propeta ba ko nga di man? Kung saan naman tao niya itong migoy nga hilit ka na sila magpahaong-haom eh. O niya pagkaman iyang gikoneg sa 2 Timoteo 3:16 kay kining kasulatan gilamdag alang kaninyo. Ang buti pasabot gawas anak wala nilain. Tama ko ba? Tama ko? Gawas anak wala lain. Wrong oy. Wrong nga naman kay kana nga panahon sa pagsulat ni tawag anhang ni San Pablo sa 2 Timoteo, wa pa man in tao na human lagi ang Bagong Testamento ana. Kusunda nato na ang imuhang tawag anang argumento, ikaw ra po'y maunay kay nagtutuo ka ng Bagong Testamento. Kanang giingon ang tibuok kasulatan sa 2 Timoteo 3:16, refer na sa Daang Testamento, wala kay gitawag og bag-o. Kinsa man nagproklamar anang bag-o nga tawag anang testamento aron tuuhan sa mga Kristiyanos, ang simbahang Katoliko nga tuo pod mo. So nagpasabot nga kini mga sulpot nga mga laing sekta kanang resulta lang slipak ba kini tunga
Kung yung mga tawhana ang tawag anang salaba, para bitang buot-buot, o tawag anang pakli-pakli sa nasulat, yung pagkahaman, dili maoy gipasabot sa gitawag o writer. Manang gingon sa Andi San Pedro, yung pa niya, na ay mga butang, nga manusugsabtol sa mga gisulat, apang gituis sa mga walay alamag o mga matutuhon, na maoy makadana kanila ngadto sa ilang kaugalingon kanaglagan. So, bantay-bantay ka. Murag nindot po ni ilahang programa no kay naatay kagawasan ba. Okay, sunod nga ako na pong ipatubag sa iyaha. Giyon sa Mateo 4 bersikulo 4, dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang kundi sa mga pulong migula sa baba sa Dios. Kaning naa sa kasulatan, pulos man ni migula sa baba sa Dios kay ingon man si Pablo sa Unang Korinto 14:37, bisang kinsa nga mensahero sa Ginoo o dunay hiyas nga espirituhano, kinahanglan inhon niya kining among gisulat, atong gisulat nga sugo ni sa Ginoo. Tanan nga nakasulat diri gisugo sa Ginoo ingon ni ipasulat. Unang Korinto 14:37. Muna nga nagabarog gyud mi nga nara gyud mi sa Biblia, dili pwede nga mo kawas mi sa pulong sa Ginoo kay manubag mi ana pag-abot sa panahon kay sa Pinadayag 20 bersikulo 12 atubangan sa trono ibukhad ang basahon sa kinabuhi unya hukman ka sumala sa nasulat ninyo. Loe kayo, kaya langit, nagukang po ng Biblia. Delikado din. Sa katong basa ang Biblia to, pag sure mo ay. Biblia sa kinabuhi. Biblia, pastila na lang yun yung taon. Okay, niya. Katong tawag anang imuhang, gitawag ibasa nga sa Mateo 4:4 hangtod sa 8. Ano na nagpunting sa Biblia? Kanang giingon nga, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kung dili mabuhi usab sa pulong sa Dios. Wala nagpunting lang sa nasulat. Kasi si Kristo mismo ang buhing pulong sa Dios. Nang gingon sa Nuan 6:52-56, ang mukaon sa akong unod katong pulong sa Kristo ha, mabuhi mo sa wala katapusan. Kuna sa mga namin misa katong tradisyonal nga misa, dili ka ng misa ng Nobus Ordo. Okay. So, wala namin misa sa inyo wala man. Walang delikado ng inyo. Ikaduha nga tawag anang punto. Katong giingon nimo nga nagdugang-dugang sa gitawag og mga nasulat. Kanang imong gusto nga kami ng Biblia lang may dugang na sa sulat. Wala gyud na sa Biblia nga Biblia lang ang imong tawag anang Quran. Gikot nimo ang gipatay kapitulo 22 bersikulo tawag anang 18-19. Sa 19 ba to? 12. Oh, 18-19. Kanang giingon nga libro sa kinabuhi, di pa rin tao na Biblia kaya ang langit o material ng butang dito. Kanang Biblia material man ang butang. O niya kanang kung imon lang ipadayon, kanang giingon din ha, nga panalag na nga pwede, dili pwede luwagan, dili pwedeng tawagan na kuhaan. It refers only to the book of Revelation, dili sa ibuok Biblia. Parang na yung tao nagbasa, di ka pa makatuon mo tinuod ba? Tanawa na puno na pud siya nga kanang atubangan sa trono dito na pud daw na sa langit. Wala kay mabasa nga sa langit na. Kay ang Ginoo mismo manaog man siya. Unya iyang bahin-bahinon ang mga tao sa duha ka bahin, kanding o karniro. Ang judgment dili na ipahinabo kay bahin na niya diri atubangan sa tanang kanasuran diha nanaog si Kristo. Mateo 25 bersikulo 31, pag-abot sa anak sa tao muna pag-anhin ni Kristo mo na ang adlaw sa paghukom. Wala gihimo kay humana ang judgment dito sa langit kay ang judgment nga himuon niya para sa mga tao nga naa dinhi sa kalibutan. Sama dalon pa mo dito apil ang mga makasasala dalo dito sa langit. Sayop intawon ni atong amigo. Oh, nagpatakalag dugang-dugang diri sa Biblia nga sa langit daw na mahitabo. Wa sa kabantay ba ng atong amigo ang kalibutan sunugon eh. Kung di niya maghukom ang Diyos dili sa kalibutan, saan ba yan trono dira magisunog naman niya? Nawa si Biblia sunugon? Wala. Oh, naaman lagi niya. Asa mo niya? O sa lagi ni Kristo? Asa
asa magigarian? So mas pag-ampong itudlo, amahan namo na akas langit. Wag ingon nga amahan namo na akas yuta. Sus Ginoo ko yung tao ni mo. Umabot ka na magigarian. Kung umabot pa dapat dili na umabot ang gikinaan na magkasas yuta. Sus Ginoo ko yung tao. Oy, ayo taro para gud niya nagsabot yung tao ng Biblia. Oy. Ano ba? Mubasa ka ng Biblia gani kanang naay kinatay insakto ba nga pamaagi nga unsaon nato pag-interpretar ang Biblia sa insaktong interpretation aron di ta fasaan. Tanawa ron pati sa aga na ninyo kay wa na mo sunod sa simbahan Kristo. Katay mo sa aga gyud tawo. Okay, atong kuano ng pag-ampo. Gingon nga, amahan namo naa sa langit, pagabalaanon ang imong pangalan, paanhia ang imong gingharian. Kana bang pag-ingog paanhia ang gingharian, iabot na na. Ingos Mateo, ug maoy unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios. Ipapangita na, kay naa na. Karon ingon ang Daniel 2:44, ang Dios sa langit magatukod og usa ka gingharian. Giingon nga tukuron anang sa Daniel. Sa langit daan naman nagtukod, tukod pa siya utro dito. Dili siya magtukod. Una diri niya kay tumano nang iyang giingon sa pag-ampo nga amahan namo maghari ka unta kanamo dinhi sa yuta ug dito sa langit. Ang iya ang harian dito sa langit. Kristeluya. Wa gyud din tawo ni atong amigo. Sus, kung sa sudan ba ning atong migo, pansit ni nga napanos. Kanang pansit man iyang sigusagol ang iyang tawag anang interpretasyon eh. Una kanang Daniel kapitulo 2 bersikulo 44 nagarefer ka na sa human society na tukoron sa Dios. Nga sino ka na gusto unta niya nga naa singarian apat ang tao mo ay nagdumili. Ay ano sa awang ito mo nagtabo man ang Kristo. San Mateo 17:18 tukoron ko ang akong simbahan. So kanang kingdom nga naa diha sa Daniel 2 kung ato ang tan-awon, it refers to the church founded by Christ who is God became man. So kanang kiingon nga umabot ka namo ang imong tawag anang gingarian, nagpasabot nga kanang cosmic ba kung masaya pa, tawag anang ang interpretasyon nga ang paghari sa Dios malukot ngadto sa tibuok kalibutan. Pero it refers to the humanity, kanang term kalibutan, humanity. Kaya kining physical universe, kining earth, ano pa may San Pedro, sunod man ang taon na gini. So kanang paghari, pwede, manimagto ka na sa mga lubos o mga kuwan na, paghari is kasing-kasing, ang Diyos ipahari, amo na ginarian sa Diyos. Pero di na mao, naapay gitudlo ang pagtuo, na gitudlo mismo ni Kristo, na umaabot dili dinhi. Mabutingon siya na mo, abto ako sa amahan. Mag-andam ako lawat alam ninyo. Huwag ikingon dito na, muabto ko, balik na kong kudayon, kinili ko mag-andag lawat. So nagpasabot nga na siya tuan, nga dito muabto ang tao. Ang inyo kayo tama, disgrasya mo kung dili mo siya kay apil mo sunog. Mao ding atong mga amigo, mangutana nga asa man ibutang ang mga linuwas. Nga loy pud yung tao nang ipangutana mo yung sa langit. Sayo kay ang mga linuwas dili kay sa langit ra dinhi sa yuta. Kanang simbahan muna butanganan sa mga tao nga nabag-o diha ni Kristo. Di man ka pwede tawagog Christian kung wa ka naluwas. Mga tao na nga niluwas sa Ginoo nga gipakamatyan niya sa krus. Pero kaniwa pa man sila maluwas kay unya ra man sila maluwas ug mamatay na. Mo na ilang pagtulunan. Mo na nga kanang gingharian sa Dios makita nimo usa man ang simbahan kay kanang og pangutano nato ni niabot na bang gingharian natubag na ba ang mga pag-ampo namo nato nga amahan namo kung abot unta ang imong gingharian dinhi sa yuta natong na ang paghari ni Kristo nagsugod diya sa simbahan mo na ang gingharian ni Kristo naa sa simbahan mo na siya ang gitukod sa Mateo 16:18 Pedro ikaw mas Pedro og nini bato tukuron ko ang atong simbahan nga bisan ang kamatayon di makabuntog usa na nas gingharian ni Kristo unya
ang iyang pagtulunan dito ra daw ang gingharian na hibaw-an niya. Ihapon na nga ang gingharian katurang dito sa langit. Wa tay mahimo ana mo ron po iyang naabot. Mura pong tinuod. Okay, ani ha. Ang term niya nga luwas, iyahang gisagol tanan. Na ay luwas na nga past tense. Na apay luwasunon pa. Na apoy na luwas na. Okay. Kanang luwas na, it refers to the guilt nga naangkunan sa tao nakadawat o grasya. Kung sa karon ako, nabunyagyan ko, nabautismuhan ko, naluwas ko. Pero dili pa hingpit akong kaluwasan. Nga naman, kailangan nagingon si Kristo, ang mupadayon o mulahutay maluwas. Ha? Bantay eh. Okay. So kanang giingon nga luwas na ay panahon nga sa imuhang guilt, gitangtang luwas na kadiha. Kung mamatay ka ng panahon na, diretso kang langit. Pero kung nagbuhi pa ka, nagkinabuhi pa ka, naa pa kay mata, naa kay kamot, na kay huna-huna, free ka tawag ka na mga makasala ka, ay matangtang ng kaluwasan para nimo. Nga naman, kay ang grasya nga imong nadawat, imong gisalibay, imong gipuli sa sala, nga imong tawag anang nahimo. Maunang luwasunon pa. Luwason. Kung naingon si Kristo ba nga, ang mupadayon o mulahutay maluwas. Ang Kristo malagikan, dili man na ako, ang mapadayon o mulahutay maluwas. So nagpasabot, nagkatong mga luwas na, bisang gani sa San Pablo mismo, ingon niya, kinahanglan na magpadayon ka sa bugno. Kaya wala pa na human ang atong bugno anyong kalibutan na, nagpasabot nga ang kaluwasan nila angkon, dili pahimpit. Pagkamatay nila, amo nang gingon na hukman. Hukman na, ato na usosahon ba? Hukman. Paghukom sa Diyos, ingon pa rin ni San Pablo, 2 Corintios 5:10, tagaan taganti sa atong paghukom. So, kung tawag anang maayo ka, tagaan niya ganti. Kung daotan ka, tagaan po ganti. Etong daotan, Revelation chapter 20 verse 10, inferno. Kalayo. Katong tawag anang mga matarong, kanang giingon nga, langit kung paraiso. Okay, kung kanang imong langit, taasyo ta, sunugon manit, disgrasya, imong naluwas ta. So naagilain katungingan ng Kristo na andaman doon ka maglawak alang ninyo. Karong bisag asa apo, tu apod mo. Okay, dili na ako ha, si Kristo sugyan na. Sunod. Pag ingon nga, luwas na, kadto mga tao na kaangkon og hingpit na kaluwasan, mo nang gingon sa gipadayag, naa mismo sa piilan sa Dios. Kadto ba mga santos ba? Na nag-ampo dito sa Dios. Ato ba nga nadunggan mismo ang Diyos na mapatalingog ang Diyos sa ilang pag-ampo. Di man na mo. Ewa mo simbahan ni Kristo. So kanang kinging harian, naaging harian ang Diyos sa kalibutan, nga mao nang tawag anang simbahan, pero ang himpit na gingharian na nagreplika sa himpit na gingharian na na-address kalibutan nga mo ang simbahan, ang langit ang tinuod na Pinoy tanan. Dili kini kalibutan na. So madisgrasya man kaog, dili kasi uta, api di kas daob lagi. Na ay pulong sa Ginoo nga naingon nga ikaw nga nagapanudlo nga ayaw pangawat, ikaw di na pud ka mangawat. Mao pud nang nagawali ka og kaluwasan kay kaning Biblia kaluwasan man gini. Kay naay giingon sa Santiago 1:21, isalikway ninyo ang daotan ninyong batasan, ang daotan ninyong binuhatan, unya dawatan ninyo ang pulong sa Dios nga gitisok diha sa inyong kasing-kasing kay kini makaluwas kaninyo. Kay nagdala man kag kaluwasan, di mapud siguro pwede nga ikaw nga nagdalag kaluwasan wa maluwas, di ba? Asa man diha ang kuan diha nga pwede di ay ka nga mangagni kag kaluwasan nya pagkahuman ikaw di nagwali nga wa pa di ka maluwas. So dili gyud na siya pwede kay sama sa giingon ako nga kung nanudlo ka nga ayaw og pangawat, ikaw mismo wa gyud ka mangawat. So tubago na ninyo. Mura pong tinuod, no? Okay, niya. Sa lohika, kung unsa gibawal, ato nga di mo buhaton. Di ba? Kung nagbitbit na kaluwasan, it does not mean nga luwas na ka.
Wala sa Biblia kanang Biblia kaluwasan. Dungal-dungal na po di mo na ba? Kanang Biblia kaluwasan? Last Biblia na? Pag-sure oy. Biblia kaluwasan? Ayaw nag-i-interchange ang Biblia o pulong sa Diyos. Pastila na lang dito eh. Di na lang tayo palusot-palusot ba? Wala sa Biblia nga ang Biblia kaluwasan. Imo nang munahuna ang kaluwasan si Kristo. Dili man na Biblia. Ha? Kanang kinon nga sa sinugdan mao ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios di man na Biblia. Persona man na saan mo di pasabot katong kaluwasan ang Kristo dili ng Biblia. Ang Biblia gisulatan na sa spoken word o action atong kaluwasan. Mo lang nituon nga kana written word of God inspired. Mo na amo ang tawag anang gituuhan. Sa karon kanang kiingon nga magbitbit kag kaluwasan apan dili kaluwas bantayi sa kalibutan basta naa kas kalibutan ang sala naa sa huna naa sa pulong naa sa buhat o sa wala pagbuhat sa angay nga buhaton. Sige daw be, kini daw be, mga luwas na mo? O ba sige pangluasan lang mo? Ha, luwas na ka? Di na ka makasala. Sure, di na ka makasala? Basa. Mabasa ko. Ako'y basa. Wala di aso. Wala di ako'y basa. Para siniguro. Ha, di na ka makasala ha? Niya. 1 Juan. 1, 8, 10. Yan. Ako'y basa. Di ako'y basa. Ako na basa. Dili. Ako'y tawag anang basa. 1 Juan 1, 8. Okay. Niya. Kung moingon kita, ha? Nga wala kita'y sala, kasi ito ba? Pagkakon, kamo na. Ikaw pinag-ingon? Laki sala o wala? Wala. Again. Ingon sa mga sala, ha? Basa! Kung moingon kita nga wala kita'y sala, remember ang nagsulat sa San Juan, ha? Dili ikaw ang nagsulat, bantaye, ayaw sa. Hulat. Lagi, ato ipadal sa 9 hangtod sa 10. Ni aha, kung mo ingon kita nga wala kita'y sala, sumpay, baraon sa? Ingon kita nga walay sala, gilimbungan nato atong kawalingon. Ingon man siya wala sa sala, gilimbungan ni galingon o wala kaniya ang kamaturan. Nebe! Disgrasya. Okay, niya. Muna ang gawilan. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, tumano niya ang iyang saad o buhaton ang matarong o pasaylo gayud sa tanan natong mga sala. O maghinlo sa natong lapasan. Period. O niya ang sumpay sa Diyos, ang sumpay sa Diyos, kung nakagawas ka, naapay Diyos. Sumpay o. Mas kilala, gini mo. Mahuman ang chapter 1 dito sa verse 10. Ang Diyos, kung mo ingon kita, gibalik na po. Nga wala kita makasala, gipakabaka ko nato ang Diyos, o wala nato dawata ang iyang pulong. Naapay 5:13, San Juan Giapon. Ayaw sa atong ipadayon. Di atong ipadayon. Alag-alag imuhanan pa lang natawag ang nabi man ni imong programa amo man lagi ako na moy boy. Ayaw pagsulti nga imo tawag anang imuhamang tanan. Ayaw ana. Ni 5:13 ni gisulatan ko kamo. Bantay ha katong tawag anang mga tawag giingon ning luwas na ha. Gisulatan ko kamo ni ini aron kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios masayod nga kamo may kinabuhi mula katapusan. Atas
ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan, apan ang wala mo dawat sa anak sa Dios wala makabaton sa maong kinabuhi. Ano sa amat mo dawat? Ang totoo lang ko. Dili, oy. Dili, ayaw sa lagi. Brad, wa ka kabantay, Brad. Dili lang ba? Dili ba? Wa ba ka kabantay nga anangutana siya dili ikaw? Nalipong ka? Dili, ikaw rin magkaiting bumasa ka. Ikaw rin may niingog kalit. Lagi ba? Sige. Tagaan taka og panahon. Maminaw po ka sa tubag, ha? Sige. Kani nagwali, wa kasabot sa gisulti. Basta kamong naminaw. Biblia ta. Nasayod kita nga Juan 5:18. Nasayod kita nga walay anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala. Kay manalipod bal kaniya ang Dios o ang yawa dili niya magkahimugdautan. Anak og Dios, kamo anak sa yawa, sige mong himugdautan. Oh, pamalhin mong mga Katoliko. Kay ang anak sa Dios dili na magpakasala. Amo ko nga anak ko og Dios sa yawa. Basa na punta. Wala na sa sala. Balik basa. Again. Si Arudi ka malipong aning balik-balikon yun na to. Wala na sa lahat. Lahi ng dili magpadayon sa pagpakasala. Lahi ng dili magpadayon sa pagkasala o wala na isala. Okay. Basa. Kung moingon kita nga wala kita'y sala. Remember dili ka nabawa ni Sanuan ni dili ni ikaw. Apil gani siya. Pantay Apil siya. Apil siya. Apan kung moingon kita nga wala kita'y sala, gilibungan nato ang atong kaugalingon o wala ka nato ang kamatuoran. Baka ako ni San Juan, apil ka ni siya si San Juan na mismo nga naapil ko sila ikaw na Kristo. Mas labaw pa ang San Juan. Pag-sure ni mo, ayaw alabay sa lagi. Nagsulti ka kanina, di ba? Inon ka sabot pag ikay mo sulti, minaw ko. Pag ako mo sulti, minaw po ka. So matiwas, templo di buta ko din hawa ka. Gusto po nimo nga imuha on putanan po siguro po. No. Alang-alat puli-puli magyud tadi man ginapuy nga ikaw lang putan ako lang putanan. Di ba o tanawa? Gitaga mo ni mga tawahan na ba na nakitawag na anagan gitagaan na higayon ni inon pa kang tikasan. Imo ko tawag ko ng amigo Astila na lang Ginoo. Okay. So balik. Kung mo ingon ka na wala kay sala, atong gilimbong atong galingon, o wala ka nato ang Diyos. Sir, excuse, pinate kami na diya sa tubangan na to. Naka-live ta Naka-live ta sa Lake Catholic Apologists International Facebook page. Kaya para, naay daghang makakita, kaya daghang mang tawag alam magkauna-una. Kisa maging mga sinimpang kung utok ani nila. Kana nakapula o kana mga simpangutana. Pero ako ganyan siguro nga dili ako. Nga naman, awaro ko daw. Basahan mo nabagkasala. Basahan ang Biblia nabagkasala. Wala. Yung mo sa Biblia. Kung mingon kita na wala kay sala, atong gilimbungan atong kagalingon, o wala ka nato ang Diyos. Nakisa na sulti, si San Juan, pangingon niya nga, kung mingon kita na wala sala, apil ba siya? Apil siya. Nga naman, nigamit sa personal pronoun nga plural form. Nga sa man, turn kita. So, included siya. Siya na ganun, nag-urban ka Kristo ingon ganyan, kung mo ingon kita nga wala kita'y sala, atong gilimbungan ang atong kaugalingon. So, nagpasabot ang kaluwasan, kinahanglan lahutayon ang grasya. Kaya kung makalahutay ka, kana hingpit ang kaluwasan, nga imong maangkon kung maabot na kang langit. Sige, dali. Matod niya ganiha nga ang Biblia dili makaluwas kay si Kristo ra ang manluluwas. So ato ning tubagon unya ato po ni patubag sa iya. Muhatag kog example usa ka mekaniko tig ayo og motor. Tanang mekaniko ayuha ang motor nga walay tools. Makaayo bakas motor. Mugamit sa og mga instrumento. Maupod ang Ginoo sa Kristo.
siya ra ang gitudlo sa amahan nga mooy gipadala diri sa kalibutan aron luwason ang tao. Apan nagamit siya og mga instrumento sama sa Biblia. Roma 1:16 kay dili nako ikaulaw ang maayong balita kay mao kini ang gahom sa Dios aron luwason ang tanang mutuo. Unsa di ay ang Biblia kanang maayong balita? Gahom sa Dios aron luwason ang tanang mutuo, Hudiyo man o dili Hudiyo. Karon kanang maayong balita nga gisgutan diha gipasabot sa unang Pedro 1:25 nga ang pulong sa Dios mao kini ang maayong balita. Giklaro dito unang Pedro 1:25. Ang pulong sa Dios mao kini ang maayong balita. Karon naabagoy litra por litra nga mabasa naa. Unang Korinto 15 versikulo 2 ug 3 giingon dito nga inyong nadawat ang among giwalit kaninyo nga mao ang maayong balita kun inyo kiningkuptan pag-ayo maluwas kamo pinaagi niini. So ang Biblia makaluwas kung i-apply nimo sa imong pagkinabuhi. Unya Santiago 1:21 isalikway ninyo ang daotang buhat, daotan nga batasan, unya dawata ang pulong sa Dios nga gitisok sa Ginoo diha sa inyong kasing-kasing kay mao kini ang makaluwas sa inyong kalag. Ang Biblia mao kining gigamit sa Ginoo, gibili niya diri sa kalibutan nga duha ka klase man gud ang pagwali sa Ginoo. Ang una nga pagwali sa Ginoo kanang binaba. Apan tungod kay nakita sa Ginoo nga dagkam pang mga henerasyon nga umaabot aron nga makabenepisyo sa mga mensahe sa Ginoo, naggamit siya mga tao nga gipasulat. Kadtong mga binaba nga mga pulong para to sa mga tao nga naa presente anang higayuna, anang panahona. Apan kining kasulatan para nila sa tuwa. Dili na panahon nato kadtong binaba sa mga apostoles ay dili na ka pwedeng moingon na naamay mga giwali ang Ginoo nga binaba. Aron makahimo kag mga pagpanudlo nga wa sa Biblia. Oh. Pero ang atong panahon karon, panahon na sa kasulatan. Kay Roma 15 versikulo 4, ang paglaom nato naa sa kasulatan. Roma 15 versikulo 4. Paglaom na nato naa diri. Kung basahon nimo ang Biblia, di ka makabasa sa Biblia nga ang maayong balita mao ng Biblia. Never. Bisag o sa kakapitulog bersikulo, mabasa niyo sa Biblia nga ang Biblia maayo ng balita. Biyaan akong pagkataon Katoliko. For the fact nga di niyo mo na mabasa, nagpasabot nga nagdugang-dugang ka, ikaw rin na igo sa iyong pamulo kaganina sa tuwang tawag anang argumento nga pag magdugang, hampatan ka sa Diyos. Ikaw rin na igo. Ikaduha. Ang imong example kanina nga kung maukuan ka, kung ang mekaniko, di gid pwede natawag anang moayo o mga sakyanan, mga motor, uban pa, kung wala siya tools. Maupo na sa pagbasa po Biblia. Mabasa kag Biblia, kinahanglan mo gamit po kag tools. Unsa man ang tools? Kanang tools of interpretation. Wala man na sa inyo. Kay puro lang mo tawag anang kuan kanang bitang sinimpan kong mga mo tama no. Bana na kung ato ang panahon ang 1st, 2nd, 3rd, pagtungtong sa 4th century, katong mga Kristiyano anang panahon na ilang ibalik lang tao ang ilang understanding sa mga nasulat anak nga panahon. Kay dili pwede nga ang imong interpretation sa Biblia, karon nga panahon imong ipahaom sa interpretasyon sa nahitabo kani adto. Dili pwede. Okay, karon ikatulong tawag aning gitawag og punto. Kanang Biblia, it is only a written word of God. Dili na siya mao kadtong complete. Ino bitaw sa nungwan nga dili ang tanan na sulat. Pag ino nga dili ang tanan na sulat, so nagpasabot nga naapay laing pulong sa Dios na wala diha sa Biblia. Asa man na? Biblia mismo nagtugan. Efeso 3:10 naa sa simbahan. Wala man sa inyo. Okay, bag-o raman mo, resulta mo lipat.
Mo ni pagboto ninyo. Ya, ikapat na punto. Ikapat na tawag anang gitawag og point sa tawag anang imuhang gitawag argumento nga karon na kuno Biblia na lang atong basihan. Wrong. Mahimong sayop ang giingon ni Kristo sa 28:19. 20. Lakaw mo ngadtos tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Kana bang pulong tanang katawhan utob lang sa ilang panahon walay labot ron? Ug siyo din mo oy. Kana bang tibuok kalibutan ko utob lang sa panahon ni Kristo walay labot ron? Usa man dinang gipuy-an niyo kan Pluto? Ha? Walay labot ron? Dili pwede. Pag iyong tanang katawan sa tibuok kalibutan gikan sa iyang pagsulti sa iyang panahon hangtod karon apilta. Unsa may sumpay? Paghimo mo mga tinun-an. Nagpasabot nga ang mga apostol gisugo ni Kristo nga manudlo. Wagi mo nga gisugo ni Kristo panulat mo. Ang giingon tudloi sila sa unsa man sa tanan nga akong gisugo ninyo. Wa man gyud nga tudloi sila sa tanan nga akong gipasulat ninyo. Pag ingon na akong gisugo ninyo, na ay spoken word, na ay action, na ay written. Ang written, mag-preserve man to ang mga pulong kaniadto. Ang tradition, mag-preserve ang action. Mahal ako, tanaw na to ang tawag ang Europa, padulong sa Middle East, sa Jerusalem. Ang pinakakaraan na Kristiyanos, duharagid na ang Western Church o ang Eastern Church. Kamu unsa man mga taon oy mo labot ado nila. Ha? Ang ilang pagsimba kani adto matrace padulong dito sa mga apostol kanang inyo nga sayo pagpakpakpakwa kani adto. Ha? Sa ko nang ingon resulta lang tao mo sulipat oy. Adi ay sa kahawa na pagka sa sagbat pug ka. Hilom sa hilom sa lagi ayo sa pug tawag ka ng kwan. Ayo sa lagi. Ayo sa lagi. Lagi. Si ane. So, bakit pasabot kung ato ang tanawon ang tawag anang kinabuhi sa unang Kristiyanos hangtod karon ang ilang action sa ilang pagtuo nga maunang ilang pagsimba ilahan ng gi-preserve. Nga naman kay dili nila pwede dapat usbon. Kay mao man na ang ilang nadawat. Kay di man sila pwede mag-imbento mo itong ipamayag ganina. Dili sila pwede mag-imbento og ila. Pag na ay mga pagsimba nga gi-imbento lang sa 19th century nga dili mo connect dito sa panahon sa mga apostol, bugos na, fake na. Kumusta man ang sa Katoliko? Mirs Katoliko, matrace ba dito sa unang mga apostol? Yes. Kanang pulong sa panahon na si Kristo nagtukod ni anang maong pagpikas-pikas sa panong sa bino. Gisubli ba gan, do this in remembrance of me. Buhata kini sa akong handumanan. Nahitabo ba na simbang Katoliko? Yes. Pero ang kalainan mo karon kinaa mo gi-imbento sa 1970. May gi-imbento ba? Mawalay kalabutan dito sa 33 AD. Pero sa Katoliko mo gud nga bahin kini sa mo na kung gingon ba ako ana isgutan pag Katoliko sa mo kay para makasabot mo. So, ang gutong ipasabot ang pagtuo sa nasulat o wala masulat. Katong wala masulat, mga gawi na gibuhat sa mga Kristiyanos. So, mauna ang mga panahon na paatras padulong sa mga apostol. Mauna, kung ito ang tanaw ng kasaysayan, ang Eastern Church o ang Western Church, ang Greek Church o ang Roman Catholic Church, mauro ng mga simbahan nga imuhang matrace ang ilang action sa pagsimba from the time of the apostles. Sa inyo, umilabot ng taon alay, pati layuas tinae sa inyo. Okay. O basa ko ha. Unang Timoteo 3 versikulo 15. Apan kung malangan ako kining sulata kaning gisulat ni Pablo. Unsay giingon niya? Kining sulata mo'y mutudlo kanimo kung unsaon nato pag kinabuhi diha sa balay sa Dios. Kanang balaya mao ang simbahan sa buhi nga Dios. Si Pablo nagpresentar gyud og kasulatan kay niyo man siya. Kining sulata mo kini ang basihan unsaon nimo pag kinabuhi diha sa balay sa Dios. Naagi gibilin si Pablo para di musimang ang mga kuan. Unya kaning atong amigo kay
naamanggit sila yung mga unsay tawag ana tradisyon nga ang usahay ang tungod ni anang mga tradisyon dili na mo tuo usahay sa kasulatan ilaha pud na. O kay naaman po mabasa nga tungod sa inyong mga tradisyon dili na mo mutuo sa kasulatan. So mao na nga si Apostol Pablo mo gi atong sundon kay nagbilin man siya og kasulatan para diha sa simbahan. Dili kay ang ilang pagtulunan nga ang simbahan mo'y magtudlo sa mga tao. Pero ang gibilin ni Pablo kining sulata mo'y mutudlo diha sa simbahan. Pero gibaliktad man nila ang simbahan mo'y mutudlo wa na sa Biblia. Balik ko na po itong ang ilang prinsipyo ba? Basta kiling-kiling na ice cream na para sa ila. Ha? Basta na? Wala ng prinsipyo basta kiling-kiling ice cream na wrong. Kanang gingon din na nga, kining sulata, wala na nag-refer sa tibuok Biblia. Sa English, ginigamit of demonstrative pronoun this singular. Grammatical ha? Siyempre, mabasa ta grammar. Uy, nausap tao. Mabasa ta nga grammar. Ilahan yung kaya nagbasa-basa ka kasabos yung basa. Nigamit ang writer of demonstrative pronoun this singular. Kaya kung demonstrative pronoun this, plural ang anak tibuok Biblia. Pero kay singular man, it refers only to a particular book na gisulti na Apostol Pablo na kining sulata. Nausa man, it refers only to the 1st and 2nd Timothy. Muna kung magsabot grammar, punta. Oy, kaya para, di ta masinimpangkong ba? Masinimpangkong mo na. Oh. So di, nagyod mama. Oh. Ha. O nana. Ikaduha, kadang kining na sulata din ha, kining sulata mo'y magtudlo ninyo wala panahuman ang bagong testamento. Kung diha lang kamuungot, walay labot ang Hebreo, walay labot ang Santiago, walay labot ang una o ikaduhang Juan, walay labot ang Revelation. Langkata na, ug mauna ang inyong panabot na Biblia dahil na. Ha? Pag yung kining sulata, it refers only to the particular book ng ipasabot sa San Pablo na mauni ang inyong guide. Ika-apat na point, wag yun ninyo San Pablo nga, kinilang sulata. Lahi ning kining sulata o kinilang sulata. Ang inyong kihimo ay kanakalang man. Ha? Unya, wag niyo gibasa ang 2 Timoteo, 2 Tesalonica 2:15 na pinaagi kining maong gitawag tradisyon kinang dawaton ninyo kay mao kini ang among gitudlo nga lahat ninyo. So kining Apostol Pablo nga imo itudlo nga nigamit og kasulatan nagtudlo pod ni nga naay tradisyon. Kadtong gingon nimo tradisyon tos tao kanang inyo ba kanang Biblia lang tradisyon mas tao na. Gipasapasa ninyo gikan kang Luther ang tradisyon mo na siya ang action thing or tawag anang belief handed down from one generation to another generation. Kisa mi nagtudlo anang sula eskriptura og sula fide. Ang unang nagtudlo ana si Martin Lutero. Igo lang tao ni dawat ana. Musa ko ba nga daw limps lang mo, dawat limpyo. Kanya ko sa radyo pa, hayahay. Pero wa nagpasabot nga tinuod lang mo. Kay wa gyud mo mahayahay ana. Kay wa gyud nagtudlo ang mga apostol kaniadto nga Biblia lang. Kay sa ilang panalay Biblia. Ang atong amigo si kanang-an mong isgutan si Pablo nagsulat kang Timoteo. Ang sulat niya mabasa nato nga unang Timoteo ug ikaduhang Timoteo. Kung imo lang hutod og basa ang tibuok nga sulat unsay giingon dire? Ingon siya kang Timoteo. Nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata nagbasa ka na sa balaang kasulatan nga arang makahatag kanimo gahom ug mo kini ang mutudlo kanimo sa kaluwasan ngadto kang Kristo pinaagis pagtuo. 15 na sa 16 ug ang tibuok kasulatan na naman lagi Brad wa din mo ni gipadayon o wa di kakatultol nga naghisgot siya tibuok kasulatan wa sa mo ingon nga kadto lang sulat nga isa ka buok. Oh, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios
nga uban sa lamdag gikan sa Dios ug duna kini kapuslanan pagtudlo sa kamatuoran, pagtulid, pagbadlong aron matuto ang tao ug mahingpit masinangkapan diha sa maayong buhat. Wa din tao ni siya makabasa. Wa man imo pud gipadayon dito ra makasulat. Ug imo lang basahon ng Timoteo naa na dito ang tibuok kasulatan. Unya ningon pag yung kaganiha nga wa daw mabasa nga Bible diha sa sulod sa bersikulo. Oy, wa pala kakatultol ana sa English nga hubad katong tindil nga Bible nakasulat dito sa ikaduhang Timoteo 3:16, the whole Bible inspired by God. Naa na sa sulod. Wa po dahil mo ikalibutan, ana. Mo na magsige mo ingon wa mo basa sa sulod sa Biblia. Looy po ng taong kayo. Sinsa na doon kayo, ha? Murag po doon correct. Ane, gikotlo niya ang 2 Timoteo kapitulo 3, versikulo 15. Ang argumento sa itong higala, illogical o niya against history. Niya, remember, ang Biblia, it is a product of history. Dili man na magawas ng Biblia kung wala lagi kasaysayan, ha? Ha? Yes. Yes. Kay tawag anang ang Biblia, it is a record or a written record from the event of the past. Walang history that, talaga history gani. Kaya kung makutlo gani kag libro na nagsulti kaniya to history na. So ang buti pasabot, ang Biblia is a product of history. Kung mo ingon ka, kanang kingon ng tibuok kasulatan, refer na sa tibuok Biblia, imong gibinuangan San Pablo, o si San Juan at pa San Pedro. Kaya kana nga panahon na nahuman ang unang Pedro, ikaduhang Pedro, unang Juan, ikaduhang Juan, wala panahuman ang Hebreo, wala panahuman ang Revelation. Unya, binuang po kayo nga San Pablo na ang tibuok kasulatan nisulti siya na dili mapresente ang mga basaw na. Ang historical. Imong gibinuangan ang libro. Ha? Imong gibinuangan ang tinuod naggisulti sa kasaysayan. Hindi man na ang kasaysayan. Dili man na mulimod na sa kung unsa ang nasulat sa kaniadto sa panahon sa mga apostol. So una na, kana nga panahon, wala pa na kompleto ang Bagong Testamento. So, ang kana nga panahon, kanang giingon sa Pablo nga tibuok kasulatan kung unsa ang present scripture, list of scriptures ana nga panahon, maunay buot gipasabot ni San Pablo. Manang lingon San Pablo dito ang Timoteo, sukad pa sa ibong pagkabata, nagbasa ka na. Nga naman kay na presenting alistahan sa mga libro na refer sa Daang Testamento. Huwag mo sila kabalo nga i-apil na si Biblia ng ilang gisulat. Sila kabalo. Ingon ba na sila nga i-apil ni si Biblia na akong gisulat? Wala. Okay. Second, argument. Ikaduhang tawag anang argumento. Kanang giingon nga kasulatan na giingon sa 2 Timoteo kapitulo 3, versikulo 15 hangtod sa 16, wala na nagpunting sa ngalan na Biblia. Yan naman sige panghambog. Kato di ay tindil di ay. Kato di ay tindil. Hindi mong gihapon mo magkisinabot tindil. Kanang tindil nga dito, tindil publication na. Ang ilang nihimo sila of dynamic form of translation na naay doctrinal bias. Mga pito nga wag gidawat ang Philippine Bible Society nga naman tika na nga Biblia na ay doctrinal bias. Pag mo translate og Biblia kinahanglan walay doctrinal bias. Kani adto wala pa ni gamit og pulong Biblia ang mga apostol kani adto nga naman kay ang term nga Biblia for the first 300 years ginagamit na intended para ni atong mga libro sa mga pagano sa Felicia. Man nagigamit si Bahang Katoliko gideklara para na ay laing meaning. Kaya plakat ng mga pagano mag-convert na kini instead of pulong sa mga Diyos-Diyosan na himo ning pulong sa Diyos. Mga na, ikaduhang argumento. Ikatulong argumento na po di mo. Dili na po sa interpretation na po di mo. Pag ingon nga, ang tibuok kasulatan wa nagpasabot ka Biblia nga na. O never ni ingon si Kristo, sa Apostol Pablo, nga mao lang ni. Ang kiingon, kay kini
tawag anang sana kanang magamit ninyo nga sangkap nga maoy kitawag og makatudlo sa disiplina, pamatasan o uban pa. Pero never niyo San Pablo nga mao lang ni. Kay kanang pagtulon-an nga Biblia lang si ang nagsugot ana si Martin Lutero. Never nimo nang mabasa gikan sa unang siglo. So, looy kaayo po din taon atong amigo. Ang Biblia daw, produkto sa history. Dili gyud din taon, petig yung sayupa. Kung mo yung kag-produkto sa kasaysayan, kanang mga encyclopedia, kay di man na masulat o wa na ang hitabo. Pero in taon, kining Biblia, bisag wa pa nahitabo, gisulat na daan. Busa ang Biblia, produkto na sa Espiritu Santo. Ikaduhang Pedro 1:21, walay pagpanulti sa katawhan sa Dios nga wala sila subuan sa Espiritu Santo. O itaw kabalo. Ha? Kung sa may function sa Espiritu Santo, Juan 16 versikulo 13. Tanawa yung tao ng atong amigo. Maglamay yung taano doon. Juan 16 versikulo 13. Unsay giingon dire? Ha? Nganong produkto ni sa Espiritu Santo? Juan 16 versikulo 13. Apan inig-abot sa Espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok nga kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundi sultihan kamo niya sa iyang nadungog. Ingon man ang mga butang umaabot. Tanawa, unsay giisugo sa Espiritu Santo, dili lang kay kadtong nanghitabo ra, kundi ang umaabot pagyud ug kanawa mahimo sa ubang mga libro. Kay kanang ubang mga libro nahimo ng libro tungod sa mga kasaysayan nga nangagi na. Pero ang Biblia bisag wa pa nahitabo, gisulat na tungod sa kaalam tungod sa gahom sa Dios, pinaagi sa balaang espiritu o sa sayop intahon daghan na gyud sa sayop. Maragyo correct. Pag ingon nga product of history, ang buti pasabot, ang Biblia ni gawas tungod kay kanang mga pulo na gisulat from the past. Kalagi na ipait lagi ba kay mogamit ay mga termino mura tawag anang pikoy bisag gabi na good morning gihapon ang isulti. Ha? Pag ingon akong product, wala ba ko nag-ingon nga ang history mo na ang source. Digamit lang Espiritu Santo mo na ang source sa pagsulat. Kasi man ang author, pag ingon akong tawag anang product, kanang libro na nasulat, ligawas na tungod sa mga past events. Imo niya, nasulat bisa pagwa na hitabo, tanawad ang Biblia daw, wala bin nahitabo diha. Ha? Nahitabo ba? Nahitabo na ba nga ang Kristo na tao? Nahitabo na ba? Even ang Revelation, naibutang mo nahitabo diha. Nahitabo na ba nga ang babae tawag anang nagbuntis, nag-anak o Kristo? Nahitabo na ba nga ang Kristo namatay, nabanaw si katulog adlaw? Nahitabo na. So history. Lagi. Ang problema mo kung hindi sila makadistinguish ba sa writings. Ang Biblia na ay prophetic, na ay history, na ay poetic. Hindi nga sila problema na ko nag-iimuhang giratsado na kanan. Wala gini pait na gini nyo ba kay wala gini na ang sila talang kiling-kiling ice cream na na kaya kung di pa ito isulti rapang ka sila wala problema anak di ba sir? Dahil lang sir pamanan siya ko sa kuntubag sir pamanan siya ko sir dali lang so ang buti pasabot pag mo ingon tagtawag ng Biblia kompleto Ricardos na ay prophetic sa umaabot na ay history iniagi na. Pero pag ingon ako na kanang libro is a product of history, tungod kinahimo na tungod sa event from the past. So kung mo ingon ka na, bili na product of history, ang buti pa sa bata, bipit-pipit ang buta na muraog, wag himos tao. Tao ba nag-compile ana, ang ginagtagan ang tao. Nigamit ang instrumento na tawag anang musulat, hindi ang literal ang instrumento na musulat. Nigamit ang tao arong tawag anang musulat. O kanang mga nunod na San Pablo pare, San Pedro pare,
San Mateo pare gihapon. O nya naa sa gipas ko pangyarihan sa mga pare kamo wa may pare. Disgrasya gihapon no. Ay, ibasa lagi ito ganina. Ay, mabasa. Kung tag-uwa, sa katangag na, wa, gihapon. Sige, sir, dalisan. Ang atong ka tiguman karon dire bahin sa Dios, no? Bahin sa Dios unya kanang kaluwasan. Ang una nga gisugod gyud sa atong Ginoong Jesucristo, gisugod sa Amahan na ipawali ang iglesia nga iya gitukod mga magwawali ang tawag mananagat ug tawo, diba? Mananagat magwawali. Unya ang isugo niya nga iwali ang gingharian sa Dios. O ang ikaduha, ang pag-ayo sa tanang sakit o tanang balatian. Mo na ni pawali. Di man ito madungog. Ha? Atong pasahon sa hawa. Ha? Kailan nga ba rin coronavirus? Ha? Sige lang tag yaw-yaw niya. Pag hisgo kag Diyos, niya pag-abot sa panahon, wagi kamahong aning taon. Ha? Matthew 10:1. Ang napulo og duha niya ka mga tinun-an iyang gitawag. O sa iyang gitawag kaliya ang napulo og duha ka mga tinun-an iyang gihatagan sila og pagbulok-an ibabaw sa mga espiritu nga mahugaw. Aron sila makagingilin kanila huwag makag-ayo sa tanang sakit o tanang balatian. Mo na ipawali. Panlakaw ka mo, iwali ninyo ang gingharian sa Diyos. Pagbulok-anan niya, mo na ang iyang teaching. Dapat mo na akong iwali. Karon kay ibo kalibutan ng coronavirus ron. Kaya si Kristo, ang iyang iglesia, bisan pa kuno ang kamatayon, dili makadaog niya kanang sakit. Di ba kamatayon na? Na dapat, ang tanan nga mga kaparian o mga apostoles kay panapari man sila. Itagaan kinagahong sa ni Ginoong Jesucristo sa pag-ayo sa tanang sakit. Dili tambal ha, pag-ayo sa tanang sakit o tanang balatian. Wala. Unya, ang ikaduha, ang makatawag sa ngalan sa Ginoo, maluwas siya. Di ba, nakailaman tatanan? Roma 10:13. Karon, ang atong Ginoong Jesucristo sumala sa Revelation sa pinadayag 21 2:17 naa siya'y bag-ong pangalan nga wala hiilhin ni bisan kinsa gawas ni adtong nakagawas. Wala pa namin tabo ha, kaming na siya, munang dili na history, prophecy. Wala pa namin tabo, na gisulat na, naay pito ka kastigo nga ipakanaog sa Diyos, dili katapusang adlaw. Unya, sunugo niya ni tanan, wasa ang giandam karon mato pa ni Kristo Juan 14:1-2, dili malisang inyong kasing-kasing tumuo kamo sa Dios, tumuo kanako sa balay sa akong amahan na ay daghang puluyanan. Muadto ako sa pag-andam og dapit alang kaninyo. O kung makaandam na ako og dapit alang kaninyo, mobalik ako harong kuwaon ko kamo. Karon kung kamo may tinukod, hae man ang dapitan ng balay sa Ginoo. Ang Biblia ramang pinatubag anak siya. Una Timoteo kapitulo 3 versikulo 15, ang simbahan sa buhi nga Dios mao ang iyang panimalay. Una, Timoteo 3:15, kining sulatan mo magtudlo kaninyo aron mo ay kining sulatan mo magtudlo kaninyo kung saan pagkinabuhi diha sa panimalay sa Dios na mao ang simbahan sa buhi nga Dios ang haligi og patapuranan sa tanang kamatuoran. Ikaduha, naabay misyon ang mga pari sa pagtawag anang pag-ayo sa tanang mga sakit? Yes. Moabot na sakramento sa
dihog sa masakiton or extreme option. Muna pag naay masakiton, sumala pa ni Senyor Santiago, ipatawag ang pari aron pagdihog og lana. Naami ana. Ikaduha, kanang tawag anang pagpahawa sa mga yawa, naapon na sa amo kay naami gitawag og Ministry of Exorcism. O niya, ang makabuhat ra gyud ana is ang mga obispo. Pero kung gamay man ang mga obispo, mo delegate og mga pari. Nga kang tawag anang linguist nga pari, kabalog Latin, kabalog Hebreo, kabalog Grego, kay ang yawa pas pag naitaw masudlag yawa, di na ka mo kirig-kirig lang dili. Abot kita daw bang tao masudlag yawa, kana mosultig lain-lain pinulungan, Latin, Hebreo, Grego. So pag ang pare mo pahawa di kabalo, sir, patubagas ako sir. Patubagas ako sir. Kay wabo pinus coronavirus ni mo sir. Niya. So pag ang pare mo pahawa adtong tawag anang tao nga giyawaan, mailhan ang giyawaan na kay di na basta-basta. Musultig Hebreo, musultig Griego. Mapahawa gid niya sa gahom ni Kristo. Na ay gahom ang mga pari anak nga wala sa mga pastor. Talawan ang mga pastor ng pahawag yawa, dukdukon ang katunasudlag yawa Biblia. Di man na mao. Kaya ang mga apostol kani adto pahawag yawa, singkahan man. Sila singkahan niya, dara dukduk, wa mas Biblia na. Okay, so kana naa si tawag anang ministriya sa exorcismo. Giwali ba na gibuhat man ang simbahan? Yes. Kanang pag-alim sa sakit sa tao, unsa man sakit sa tao, kanang iyang sala. Mabito naman magsakit nga naman tungod kay ang tao imperfect na siya sala. So ang consequence sa sala mo nang kamatayon. So ialim tong kalag ayon tong kalag pinaagi sa mga sakramento. Mo na sa amuang simbahan sir. Sa amuang simbahan, sa simbahan Katoliko. Sa simbahan Katoliko na ay tawag anang mga sakramento na ipahigayon. Bunyag, bata, bunyaga na. Nga naman, simbang og mamatay ni, para siguradong maluwas ti, kay sugo ni Kristo, tanang tao man. Pagdako, kumpirmahan, i-confirm ang tawag anang grasya nga iyahang nadawat, pinagi sa bunyag, pagkahuman, pakanon sa inadlaw-adlaw sa iyang lawas, kay ingon pa niya, ang mukaon sa akong unod, may kinabuhing, way katapusan. Pagkahuman, kung magninyo, na ay sakramentos kaminyon. Kung magpari na ay sakramento sa orden. Pagtawag anang sir, tapos ako sir. Ang imong ipakutan lagi na nganong wala man agiwali, giwali ay gibuhat na simbahan Katoliko. Akong giusa-usa kay masig wa ka kabalo ba? Dili kailangan mo pud ilang pangutana, ngil ano pud og ilang pangutana lahi pud itubag. Okay. Ana, sunod. Pag na ay tawag anang magtinga-tinga na, ipatawag ang pari para dihugan aron maayo siya, dili maayo sa physical nga aspekto kundi alang sa iyang kalag aron iandam sa maayong kamatayon na ay pabalon before ta magtinga na ay pabalon pagkamatay pa yun alang lain sita magud sir basta mamatay na di na namin bro hindi na makahatag 10% dili na iampo loy ka nila yung sita basta mga matay wala mo ampo nila muro nag-iro pag humaglubang wala nga naman di naman kahatag og 10%. Pero sa simbahan Katoliko, buhi man o patay, makabenepisyo ka sa grasya nga ihatong simbahan. Maunang pagkamatay, iampo na yun. Iampo na to ang kalagitan pulano ng mihali na aning kinabuhian. Maunay, o sa simbahan, siniguro ba, sigurista, dapat luwason yun yung kalaga. Na naman kay ang katuyuan sa Diyos, 1 Timoteo Kapitulo 2, versikulo 4, katuyuan sa Diyos nga ang tanang tao maluwas. Kung laing sekta nga to ang papamuton, luoy kayo. Ang laing sekta ni Boto 19th century, before 19th century, wakay naluwas. Luoy. Sa wala pa si Luther, wakay naluwas. Luoy, ang taong kayo. Panaingon ni Kristo, even the gates of hell shall not prevail against it. Nga nung di man nabungkat ang simbahan, bisan pa na ay kamatayon. Nga naman, kay gusto niya ang iyang katuyuan na ang tanang tao maluwas, kinahanglan ipahitabo. Gikan sa iyang panahon, o hantod pa sa panahon sa umaabot, pinaagi sa iyang gitawag o simbahan. Karon, diritas coronavirus, sir. Kaning virus karon, daghan kayong mga investigations nagihimo na ay uban na create ang virus aron ta mga matay na ay uban na naghimo tawag ini weapon of mass destruction
Paghimo dito sa Wuhan, lilik ang tawag anang medisina katong unang naigo ang tagawuhan. Kung naiingo nila ha, tagawuhan, maunang nangamatay. O sana sa ilahang tawag anang mga theory. Pero ang pinakapuntong ganong nahitabo na karon, kung na ay propesiya nga naa sa Biblia, ang inahan sa Diyos, nag-ingon ni Kristo ba nga babay, naa ang imong anak, anak niya ang imong inahan. Kasi Santa Maria, gitagaan siya o katungod sa Diyos nga mobantay sa simbahan, mobantay sa tanang mga magtotoo sa tibuok kalibutan. O siya nahitabo ni Adtong 1917, 1917 dito sa Fatima, Portugal, nagpakita ang mahal na birhen sa tulo ka bata. Kini, mabaon ni siya ang kanang one of the reasons of my conversion to traditionalism. Nga naman, pagpakita sa mahal na birhen, iyang gisulti ang mahitabo sa umaabot. Unsa man, eksakto yung 20th century. Na ay gimando ang birhen dito sa Fatima sa tulo ka bata na ipasulti sa simbahan. Pero until now, ang simbahan, wala pa man namulong anak. Muna ang iyang warning kung dili na tumanon, tanang kadaot ihatag sa Diyos sa kalibutan, tungod kay wa nila gituman ang akong mandok. Sa Fatima, dito sa tawag anang Fatima, ang tulo ka bata, Jacinta, Lucia o tawag anang Francisco, nakadungog mismo sa birhen na niingon nga na ay bad counsel and bad mass. Kanang bad counsel o bad mass, ingon pa sa Our Lady of Quito, Ecuador, mahitabo sa 20th century. Mahitabo na ang tawag anang mga pare, dili na magsunob silang sutana, magsunob na nagpariha sa tuka, ang mga pare, tawag anang wa na magtagad sa gitawag o sakramento na ilahang, kasi sila ng pare. Gisulti na lang daan sa mahal na birhen. Niingon ang mahal na birhen, dito sa Garabandan, ingon niya, daghang kardinal, daghang mga obispo, magbitbit og mga layto, magpanong sa impyerno. Nga naman, kay karon na panahon, dito is sa presente natong namunuan ang tanang gitudlo sa simbahan before ang Second Vatican Council. Kinsay tawag anang nakaabot og ni adto pero gikambiyuan karon. Sa sunod Domingo ato ang isgutan kung makabalik pabutuhan naaman sa St. George. Salamat kayo sir kay tayo naman ka. Salamat kayo sa naghatag nato og permiso iining maong gihimo nato nga symposium every Sunday naman daw ni sa to ang tawag anang permit kana magbalik-balik ta magisgot ta anang mga butana by next Sunday po. Salamat kayo sa ato ang Mayor Ilampagos, kang Sir George Cahigas nga mo'y hinungday nga nakakuha tang tawag anang permit ug usab sa atong Spiritual Director Reverend Father Timothy Piper sa Society of St. Pacitan nga nihatag natong pagtugot nga makahimo ang religious symposium. So palihog manulog ang tanan ug mag-ampo ta. Okay? Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Kitang tanan palihog, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng na tanan o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. O Maria, gipanamkon na walay sala, igampo mo kami na midangop kami mo. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. So maayong hapon kami ng tanan.